nato niya ito religious dialogue sa niya itong pagabuhaton karong kapuna. So karon ato sa paghisgutan kung unsang aktibidad atong buhaton karon. So ang una, normal naman ta sa opening prayer, may tabuan ni magpahayagay. Ang unang magpahayag ang si Pastor John Dinuna sa Voice of Triumphistic Pentecostalism. Pentecostalism. Kani siya kani siya ang paghisgutan ani bali 15 minutes nga pagpamahayag sa both parties. Ang una si Pastor John Dinuna. O ganyan kaduhang magpahayag 15 minutes si Sir R.G. Sino. Paghuman sa ever 15 minutes nga pagpahayagay, nanapoy another 15 minutes nga pag question and answer. Ang question magduwa lang siya mugabat ra siya mga 15 seconds ang question. Tapos 30 seconds po ang answer. Din mo paano siya sulod sa 15 minutes. So, kahuman na po dani, second stand na po. Bali 15 minutes doon siya stand. Ang unang stand, ang mo stand sa pikas kay si Pastor John Dinuna, nagkaduha sa ikaduhang stand sa 15 another 15 minutes si Pastor Pastor Tata. So karon pagasundan na nato kini. O sige, akong tawagan si Pastor John Dinuna sa pagpamahayag sa sulod sa 15 segundos. Ay 15 minutes. O sige, salamat. Praise God, may hapon sa tanan sa surprise na itang umihatag sa Ginoo. Wala ko magdaw may nani, pero imbitahan ko ni Pastor Tata. So, nakita ko na po si brother ba? O sa father? O sa brother? Brother lang. Brother. Mga kita na ko ni sa YouTube sa sinara, murag itawag itong itawag nila sa sila, mga banggitan nga mga debater. So nakita na ko, salamat, na-meet yun ako, no? Personal. Hallelujah. So, mura ni og grade 1 o college ni kumbati noon, kaya di man ko pero ang ako isaligan ng Diyos, ang iyang pulong, sa may gihatag sa Ginoo sa paso, mapahayag ko karon, nag-istot ko si Pastor Tata, siya mo kayo sa sinong danani, no, nahitabo ni butangan ni, mamatay ko ni. Pero first time na kami nani, nadyan ako ipangatpuan, mga simbahan, mga lugar, mga bukid, pero karon ako first time nani. So, Ginoo na bahala. So, naikatayuan ng Diyos, kay kamhanan ng Diyos, kay tulungan ng Diyos. Tested and proven. So, mataba ni Pastor Tata, ilang about the iglesia. So, more explain ko about iglesia. Kay mamagini karon ng gisto pakian pag-ayon kini kinsa gyud ang tinuod nga iglesia. No? Anak, karon nato ipamatugod sa Bible about sa iglesia. Okay, sugod na 15 minutes sa tuwan pa. Karon, so ato wala patoy na to, no? Salamat. So, ako balikon, naisipis ko, lalay ko ng Diyos. Salamat, nakadala ng sound system. Nagbupa ra ba? Basta, sinigkita itong ulay sound. Mayan ka to, ako nauna ako may putong sound, kaya marami kayo maklaro itong buwan ba? Pero kaya dito yung sige na nakadala niya. Okay, musugod ko mga igsoon, kaning diskutan nila ni Pastor Tata, bahin na ng iglesia. Di ba kayo ko, anad ani mga study about ng mga, gitawag ko itong mga, ako lang ibawalan ng iglesia is iglesia. Mga tao ni. Kaya nabasa ko sa Biblia ron, nga ang Diyos wala magpuyo sa templo, hindi mo sa kamot sa tao, kung dili ang templo, giskutan diri kita. Okay. So, mao ni may igsoon ko sigara nga ilugan pag-ayo, pero mag-explain ako. Matthew 16, mga igsoon, 18. Pwede ko di mapataas kamay? Pataas kamay? Lord. Okay. Kamurag, umubo kayo. Umubo man ko, pero mas umubo ko yun eh. Okay. Thank you, Lord. Okay. Kini nga pag-isgot sa iglesia, wala pa ang abot si Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo, nakiguban pa ang Ginoo, mga igsoon sa mga apostoles. Matod pa niya, mao ni igsoon, 16:8 Mateo. Og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang ako, amen. Og si Simon Pedro di mo kami sada.
Magoy si Simon, si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon. Itim. Iso murag napayawan naman taga-mayan ni kay murag nasan to? Dala. Dire. O sutiyan ko ikaw mo si Pedro. O sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. O ang gahom sa kamatayon, dili gayon makabuntog kaniya. Ang iglesia diskuta ni Jesus, nga bisan daw ang kamatayon di mabuntog. So kinahanglan natin prove ani sa Bible, kinsa ni iglesia ha, nga bisan ang kamatayon di mahadlok, di mabuntog. O matod permission, next. O hatagan ko ikaw sa mga Yahweh sa ginharian sa langit, o bisan unsay imong pagabukuson dinhi sa yuta, dito sa langit pagailon kini nga binukos, o bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta, dito sa langit pagailon kani nga linuagan. Ang nagsulti gid ani si Jesus Christ. So siya mismo nag-ingon nga ihatag na kuno ang Yahweh sa gingharian sa langit. Amen. So buot pasabot kung unsay gibuhat ni Pedro nga naa sa Bible karon, si Kristo nag-ingon nga bisan kung siya mong giluwagan diri, isipon sa langit ka linuagan. Bisan kung siya mong gihugtan diri sa langit, isipon gyapon nga hinugtan. Nahitabo mo ni nga ngono mo tuo mo ni Pedro na makat man ni. Ako nakita ingon ang Bible sa Isaiah 48 nga ang pulong sa Ginoo magpabilin sa walay katapusan. Wala pa matao si Kristo, siguro sa history mga 400 years. Pag abot sa Matthew 24:35, ningon po si Kristo, mahanaw man ang langit ug yuta, pero ang akong pulong dili gayon mahanaw. Ato wa pa matao si Kristo, ingon siya ang pulong sa Ginoo di mahanaw. Pagkatao ni Kristo, ang akong pulong di gayon mahanaw. So ingon ni Pedro, di pa matutugaw ka man kalimot ko nimo katulo. Ingon si Pedro, bisan sa kung kamatayon Ginoo di tayo ka biyaan. Pero maigsoon sa ning gilansang ng Ginoo, unsa ingon niya? Nagkauban mo na, ingon siya dili. Katulad ng kupri, ikaw, dili! Katulad nitong tagaaw ang manok o nihilak si Pedro. Nga na makaks Pedro, kaya ipamulong sa Diyos. Ang tanong niya namin, basta mamulong ang Diyos, tuman yun. Kaya kung wala makaks Pedro, mahimong makakon yun si Jesus. Huwag sabihin, basta mamulong ang Diyos, tuman yun. Sa Biblia, ipamulong sa Diyos, tanan nga nito sa kalibutan, madaghan ang mga magwawali, daghan na imangkon sa si Kristo, ang kalibutan, ringin, gibitay sa walay gibitayan, na sa Bible, tanan mikson, walay gipamulong, kaya kainit sa adlaw, gipamulong na ni sa Biblia, na ang adlaw, taga-agahong arong paigo ng mga tao, ang adlaw, dali na mahuman, mapipagpamaho, paniunod to na yun, gubat, linog sa nagkalain mga dapit, gipamulong ni sa usap agbot, basta mamulong ang Diyos, duman, wala nga pulong karon ang atong iskutan, iglesia. Ang tawani ko sa oras sa kaya, pasanan mo na ito gamay, kaya muwali na mo kasagaran, nagtulong ka oras, pero tarang tani. Mata pa, unang Timoteo 3:15, abot niya po ni sa iglesia. Okay, batawan to. Hallelujah. 3:15. Kung malangan man ako ugaling, ikaw mahibalo na kung saon pagawi diya sulod sa panimalay sa Diyos. Nga mao ang iglesia sa buhay nga Diyos. Mao ang iglesia sa buhay nga Diyos. Ang haligi, panalipod sa kamatuoran. Kung pasagot, kining iglesia na ay haligi, panalipod sa kamatuoran. Ang building nga way haligi, huwag inalipod. Tama, kailangan na yung haligi. Nga, panalipod, kabanupod panalipod, mao niya tinuod ng iglesia. Next verse, dili na ito makita, pagsuon mo niyang iglesia. O dili manalis, nga dako gayon ang tinago sa atong tinuhan. Ang Diyos nadayag diha sa lawas. So ang Diyos di ay nadayag sa lawas. Huwag man lawas ang Diyos. Pero ningon man Isaiah 42:13, si Jehovah mahimong tao nga gamhanan. Isaiah 42, si Jehovah magula ingon nga usa ka gamhanan nga tao. Kani man sa tao, nagpakatao. Matod pa sa Isaiah 16, alang ka na ito sa kabata matao, lalaki, itungtong siya naman, o ang iyang ngalan, kaya alang ka na ito sa kabata matao, o ka na ito, o sa kaanak na lalaki, dihatag ang kagamahan, o sa iyang abaga, o ang iyang ngalan, dili ang bata, o ang iyang ngalan, tagatawgon, una, unsaman, kahigulungan, magtatambag, Diyos sa mga kahog, o ang iyang ngalan, tagatawgon, amahan nga walay katapusan. Ang ngalan daw sa bata tawag amahan nga walay katapusan. Siguro, di ba ito masugot nga ang duha ka buok amahan nga walay katapusan? Isa na siguro ang everlasting Father. Amot siyempre na simusugot dito. Basta kay ang ngalan sa bata tawag everlasting Father. Okay.
Amen. Ito namin. O pangatod pa sa Biblia, Isaias 14, 7-14, dunay birhen nga manamkon. Okay? Wala mahilapti. Propesya pa ni. Wa pa matao si Kristo. O matod pa may sol, patigawag Emmanuel. O matod pa sa Matthew 1:23, ang Emmanuel, ang Diyos, uban, kanato. Eh, di man na siya makita. Pero kay magpakatao man, makita na nato, o mahilahan nato yung ngalan. Mauna yun ang buhat matulusi. Wala ilaing ngalan, o bisan kung sa panlaing ngalan, nga gihatag sa silong sa langit, nga pinaagi niya na maluwas kita. Dili yun, ngalan ang gihatag. Mamita nyo ng Bible, in the name of Jesus, ang tanan. Pilipos 2:10, sa ngalan ni Jesucristo, tanang tuhod sa langit, sa yuta, ilaw sa yuta, mga pigo, in the name of Jesus. Amen. Mga nyo pa si Zacarias 14 na 9, 14 mga ison, maghari si Jehovah niya tumadawa, usara gid ang Ginoo, usara ang iyang ngalan. Palakpakan daw nato ang ngalan sa atong Ginoo. Kamo palakpak para sa Dios. Ato batayan, yang iyang ngalan kago gamahan na walay katapusan. Amen. Kay magpakatao siya. Mao na dili malalis ang Dios balita. Timothy 3:16. Kay ang tinuod nga iglesia na dai panalipod. Kailangan nakabalo ka ni. O dili malalis. Pasabot, dili malalis. Dako kayo ang tinako sa atong tinuhan. Ang Diyos na dayag sa lawas. How many verses in the Bible mausap na ang Diyos? Amen. Pero ang Diyos na dayag sa lawas, nahimutadan na matarong diya sa Espiritu, nakita sa mga malunda. Oh, klaro kayo sa Bible. How many verses na si Jesus na agad pinintay ang malunda? Amen? Ang amen. O giwali kaniwala sa kanasuran. Mangutana ko ninyo, isa may giwali karon sa kanasuran. Mga Muslim, mga Chinese, sa Chinese ko, gibalita karon almost every day na sa mga 5,000, 10,000, hallelujah, mo believe na in the name of Jesus. Mga Muslim karon, hallelujah, believe in ganun, giprapisi na kanang Dios nga nadayag sa lawas, iwali sa kanasuran. Unsa pa? Hallelujah. Gituhan nini sa kalibutan, gibayaw nato sa maya pagka 40 days sa Ginoo, 40 days pagabanhaw niya, hallelujah, dunay gikayam sa langit, walay lain mao na ang Dios. Buhat 1:11 oni apra mga tudan nato gikayam man. O miyo na mga tao kanila dito na sigali ngano nagatindog mga mo dinhi nagatutok sa langit kining maong Jesus nga gikuha kita ang kanilang mato sa langit, mabalik raw niya, pinaagi sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Mauting yun, hindi malalis. Ang Diyos, na dayag sa lawas, iwali sa kanasuran, ikayam sa langit. Mauna ang Diyos, nga di yun malalis. Palakpakan na ito, okay? Diskuta. Mauna ang tinuod na iglesia, na ipanalipod sa kamaturan, nga di yun malalis. Ang Diyos, na dayag sa lawas. Amen. Kaya nun, pagkatao mo na Ginoo. Unang Kolosas 1:15. Yung sa ingon sa Kolosas 1:15, siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok kalibutan. Siya mao. Next, dalawa, puro ni siya kasi pagkanila ni. Kaya pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit, dinhi sa yuta, makita o dili makita, mga lipuranan, harianon, kagahong panuon ng kabulutan, ang tanang butang, gibuhat, pinaagi kaniya, o alam kaniya. Kaya kung duha pa na sila, di gini kaniya, kanila yun. Sabta ninyo? Kung nasa ito, oban, di na pwede kaniya lang. Amen. Panayon, kapaspasan. Hallelujah. Siya mauwa, sa wala pa ang tanang mga butang, o diha kaniya, ang tanang butang, ipakupot. Next, hallelujah, pinasmasa ini. Siya mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Kama palakpakan na nato ang atong Ginoo. Si Kristo daw ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Okay, ato tanawon ni we talk about iglesia. Nagisgot aron ko sa pagka-Dios, diraghanan bersikulo. Kay bisan gani ang mga apostolis nalipog man, Lord, show us the Father. Takita ng mamahan. Yung si Jesus, kadugay na, ato na tanawon karon. Kubagtan pa, taas mo tayo no? Hallelujah. So tanawon na ko ni iglesia. Kaya doon na ron. Kaya ang tinuod, na doon ay panalipod, haligi sa kamaturan, dili malalis, ang Diyos na dayag sa lawas. Ang tanabi namin, ang mubalik si Jesus, ang manuluwas si Jesus, ang makinguban sa walang katapusan si Jesus, wa na dyan ko ilaing nakita pa sa Bible, nga mubalik si Jesus. Ang tanabi namin, okay. Ang atong Ginoo namatay ang lawas, di ba namatay ang Diyos? Yung siya namatay na si Jesus, ulay sa sinugdan mo ng pulong, dyan man sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban sa Diyos, o Diyos ang pulong ka ng Word
Jesus, buat matrodusi, ngalan gihatag Jesus, ihatag na ko ng Jesus. Tatara, mamatay na Jesus, dili. Nah, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Amen. Ang namatay, ang lawas na. Amen. So, ato klaro kayo. Mao niya klaro nito, kaya ang haligi, panalipod sa kamatuoran, ang tinuod ng Iglesia, inahanglan, dili malalis ang Diyos na dayag sa lawas. Palakpakan na nato Ginoo. Okay. Sa diha, pagkabanaw sa itong Ginoo, nagpakita siya sa mga apostles, Lucas 24:45. Luke 24:45. Okay, nara. Hallelujah. O iyang gibuksan ang ilang salabutan aron makatukid sila sa kasulatan. Kani ang 11 disciples ni kani atong mga pastor, atong pastor namo, atong mga leader namo. Ya wala diha. Mga apostoles gibuksan aron matukib. Kana matukib ba masabtan. Mo bitaw daghang kay reliyon ron kay wa man matukib. Naiyaya. Naay pa sa lali man moron 36,000 na ka reliyon. Puro na mga angkon nga tinuod. Amen. Amen. Pati naghana mo na niya kami nga tinuod. Kami gitinod. Pero ako lang nakita si Jesus Christ ng Diyos. Ang dalang, kamatuguran, o kakinabuhi. Kama, palakpakan ito sa kanya. O yan, ibuksan nila sa labutan o matukib nila ang mga sulatan. Next. Hallelujah. O mingon kaya sa ingon nini. Naisulat nga Kristo, inangan kayo na antos. Ikatukad na mabanaw siya gikan sa mapatay. Next, 47. Muna yung instruction. O nga sa iyang ngalan, ang paghinulson, ang kapasailuan sa mga sala, kinahanglan iwari, ngadto sa tanan, kanasuran. Apil-apil, sugod sa Jero. Asa na magsugod? Narabay nagsugod sa Davao. Napoy nagsugod sa Manila. Katong sa Manila, namatay na. Ang sa Davao, mudagan pa. Okay, napoy sa Amerika. Pero ang iskutan ni Jesus, magsugod sa Jero, Salim. Palakpakan nyo na ito. Okay, ang tatanawin. Acts 8, buhat 8. Kaya hiskutan man ang iglesia sa Jerusalem. Morning. Ano ito, klaro bila? O si Saulo miuyon nga pagapatyon si Esteban. Kaya si Saulo mo ni Pablo. Mauni ang iglesia. Next. O si Esteban ginubog sa mga tao si Paul. O sila nagminagay sa labihan kayo tungod kaniya. Dayon. Hallelujah. Apan si Saulo nagpadayon. Pagdaot sa iglesia. Gipanagsakasaka sa kabalayan, pagtara, lalaki, mga babae, pagpanod kanila sa bilangguan. Diri kulang ni. Nakasulat ni diri sa Bible. Iglesia sa Jerusalem. Dapat inyo na gusto na. Okay. Dara. Okay, basta man. Basta, kayo sa'yo, kulang man eh. Okay, iglesia din, kaysa, bahala na sila, kayo mas right mo sa Bible. Kanina iglesia, mauni ang iglesia sa Jerusalem, nag-iskutan ni Kristo, nga dito magsugod. Ang tanami namin, ipapatay si Esteban, kay si Esteban, nagwari man, ipapatay. O sa'yo po, apan sa Saulo na padayon, pagdaon sa panagsaka sa iglesia, isa kang iglesia. Alam man ang iglesia na sa balay, isa ka. Kaya hindi iglesia, di man balay, di man building, mga tao man ni. Ato lang istorya nun. Kabalo ni siya bread bila ni. Okay. Padayon. Sige, por. O ang mga nagtibulaan kadinin paglakaw nagwari sa pulong. So, wa mahadlok bisa di mapatay na si Esteban. Padayon gyapon. Tinuod ka ni Kristo. Ang ganghaan, ang akong iglesia bisan ganghaon sa kamatayon. Wala na? Padayon. Padayon sa Padayon mo na, wala. Okay, wapo ni. Palakpakan na tutumbuhin na Diyos. Okay. Nag-aninin paglakaw, nagwalis pulong. Next. Hallelujah. O si Pilipi, milugsog ka to sa kalugsod. O sa kanya, hindi yan iwali kanina. Si Kristo. Isa yung iwali? Una nga wala tayo lang iwali. Si Jesus Christ. Palakpakan na ito. Wala mahadlok. Naglabi. Padayon. Kini iglesia. Kailangan nani. O ang katawan na kayo sa panahon sa Pilipi. Nakadungo pa kita nila sa mga milagro. Kaya ibot ang iglesia. Na milagro. Next. Sa pa. Hallelujah. Kaya gikan sa daghang mga giyawaan. Magipagula. Mahukom mga espiritu. Iparangyagit. Magkusog. Magtingog. Mga ayaw. Ang daghang mga paratiko. O mga bakol. In the name of Jesus. Na-experience ka ito ni. Amen. Ang dami namin. O matang pa sa 12. 12. Hallelujah. Apat sa diyan nga panuna siya ang Pilipi pagmantala niya sa mayang balita may tungod sa kingharian sa Diyos o sa ngalan ni Jesucristo nagpabautismo lalaki o mga babae. Kaya palakpakan ng Diyos ang tinuod ng Iglesia ang bautismo in the name of Jesus Christ. Ginutos pamagitan ni Pablo sa Acts 9 nabutas Pablo
O yan nakaliwag siya si Tiyog, Saulo, Saulo, nga nung gilutos mo ako. Isakin sa mga Lord, ako si Jesus, nga imong gilutos. Pero ang gilutos ni Pablo, mga bautismado, in the name of Jesus, ang nasakitan, ang Ginoo, o na yun ang Biblia, si Kristo ang ulo, ang lawas, maugyon ang iglesia. Ang yan na po, kinahanap tago. Salamat, Pastor John Dinona. Atong palakpakan si Pastor John Dinona sa Voice of Triumph. Ay, Voice of Triumph ba yan? Sige. Karon, atong ihatag ang mic kay Sir RG Sino. Nga po na po yung mapahayag og 15 minutes. Maitungod sa pagtuong Katoliko. Atong palakpakan. Sugo sa mayong mamatasan, ako nag-iyukbo akong kaugalingon sa ato ang barangay kapitan, barangay captain Garcia. Kap, maayong hapon. Usap sa mga kagawad, barangay officials, o mga barangay officials nga nagtugot ka nato nga mogamit niining moong venue sa paghimo niining moong religious dialogue, mga sir ug mga ma'am. At the same time, sa atong pari, nga pura parupo sa tawag ining nga matanaw, ug sa tanan ng mga Katoliko, ug sa atong mga bisita nga nagkaroon din maayong hapon kaninyo tanan. Mga hikalag, mga igsoon, niining maong kahaponon, usa kini ka dako nga higayon nga atong matandi-tandi ang mga butang nga atong nadunggan subay sa atong giilang kamaturan. Pagbingungtad kamaturan, again, watay supak ang atong Ginoong Kristo. St. John chapter 14 verse 6, ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Karon kay mo may makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Kini na samtang naminaw ko kay Pastor. Nag-ismod siya maitungod sa gitawag og simbahan, pero pasensya kayo, Pastor, nga wa ko makadungog nga naghatag og pahimug-at nga nagapunting sa Pentecostal Church. Good! At least admitted na to ang higala ng Pastor. Walang nag-isgot ang Malaang Kasulatan. So therefore, ang naa sa Malaang Kasulatan wa nagpunting sa Pentecostal Church. So therefore, ergo, kanang gisulti sa Malaang Kasulatan, kanang giman na si Kristo ang ulo, ang iglesia mo ang ilawas, dili na mao ang Pentecostal Church. Nga naman, pwede ko palihog sa answer sa tatong Encyclopedia of American Religion, palihog ko. Nganong dili mang yun makapunting, albito si Pastor, at dili Pentecostal Church ang iskutan sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kanang iglesia, dili. Si tawag ini Juan, kalma lang. Kanina naghiluman niya kanina. Sige sir. Sige. May hapon sa tanano, so kung natay magpahayag, di lang sa tamuhatag og question or kanang komentaryo. Pabuton sa nato naman tayo 15 minutes niya para mag-komentaryo or mag-question. Okay? Salamat. Sige. Okay. Di magudpod nato palikayan kay sakit mo gudpod tinuod. Di ba? Kung sa tinuod, mao na atong ang tawag ining dawaton. Mano nakasulti man si Pastor na kanang gimo nga iglesia kung gisud sa Biblia dili na ang Pentecostal Church. Mano man kay ang Pentecostal Church nagsugod dili sa Jerusalem. Asa man nagsugod ang Pentecostal Church? Kini akong gihawilan nga libro, Melton's Encyclopedia of American Religions. Singo din, Topeka, Kansas, 1901. The beginnings of the modern Pentecostal movement originated in the ministry of the Reverend Charles Parham in 1873-1929 as dapit sa Illinois, United States of America. Sa mga gingon nga, bisan pagkapilat ang mga katong gingon ni Pastor kanina nga, tagka na kay puntok pa manang tabi. Sinan ko na kami ang Ginoon. Basi niya na apil. Yeah.
At least diyan ko ni pastor na apil sila. Nga naman, kay ang Pentecostal Church nagikan sa US, dili nagikan sa Jerusalem. And according sa Banal Kasulatan 24:47, magsugod ang pagwali sa maayong balita, sugod sa Jerusalem. Dili sa USA. Dili sa USA. So ako di pasabot, pag na ay magsugod ka, dili gikan sa Jerusalem, bugos na. Fake. Jerusalem kung magsugod, sa USA, hindi pasakupan. Dili pwede na, ay, pinuan mo na nga, ipaila na ito taga-US, i-connect na ito sa Jerusalem. No. Si Kristo nagsorte, iman pa niya, Tuis Pietros, itsoterhang Petra, edificado Ecclesia niyan, e parte enfernon prevalibud adversus iyan. Sumala pa niya, sultihan ko ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Wasanin mo na, ilang iglesia, akong iglesia. Pag-ingon ng akong iglesia, katong mga tao na nagtukod ka, dili siya. So therefore, dili na iyan ni Kristo. Ang Pentecostal movement gituko ni Charles Parham, dili si Kristo. So dili maangkon ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Pero nisulti na itong Ginoo sa Kristo, et porte enferon prevalibon adversus iam. Bisan ang damhaan sa impyerno, dili gayon makabuntog ini. From the time of the foundations until now, naanang maong iglesyaha. Wala nga mawa. Diba, Pastor? Wala mawa. Nga naman, kay ang tumong o tinguhan ni Kristo, kining mong iglesyaha, gamito niya sa kaluwasan. 1 Timothy chapter 2 verse 4, ingon pa niya, kay pinaagi ni ining mong iglesyaha, mapahamtang ang kaluwasan sa tibuok kalibutan. So kung ipasabot, from 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, until now, existido ka ng maong iglesia. Walang na mawa. So kung ipasabot, dili na ang Pentecostal Church. Na naman kaya ang Pentecostal Church, 19th century lang manitukod. Before 19th century, wala pa may Pentecostal Church. So therefore, dili na maong ang iglesia dito kung saan po ang Ginoo sa Kristo. Ang question, kung saan ang iglesia ha, kung dili na Pentecostal Church? Kung saan ang iglesia ha? Ang Banal Kasulatan mismo nagsulti. Ato ang tawag ining basahon, ang ato ang basis. Mga sir o mga ma'am. Ingon pa, sa atong Ginoo sa Kristo, ato aning sumubon ang ato ang Antiochos. Moog yun. Kaya paila na ni Pastor Bano. Ingon pa niya, 16, 18. Ingon pa, sa ato ang Ginoo sa Kristo. Ingon pa niya, 18, St. Matthew. 18, ingon pa niya. O bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Kaya di man makabuntog ang kamatayon niining mong simbahan. Unsang iglesyaha ang wala mabuntog from the 1st century AD until now. Dili naman yun na Pentecostal Church. Kaya admitido gani si pastor na dili na mao. Unsa man iglesyaha ang wala mabuntog gikan sa 1st century until now. Ngayon pa ni Kristo, ako magkauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. 20. Dili na sa 19 pastor, nana sa 20. Verse 20. Iman pa niya, I will be with you always. Kung di ko natag always, puti pasabot, wala'y gudlo sa segundong minuto, oras, adlaw, simana, bulang, tuig, na muhulog si Kristo pag-uban ni ining mo iglesia. Nga naman kasi Kristo ang ulo, ang lawas, uban ginapirmi. Na di mo gina-Pentecostal Church na. Kay 19th century lang manigawas ang Pentecostal Church, ang 20th century rather. Kung sa man ang iglesia ha? Diba? Okay, sige. Iman pa, sa paliw ko sa Kindle version, katong Protestant version ng Biblia. Gusto na ko mapasahon tong version sa tawag inikuan. Okay lang na, Pastor. Dili na manikas akong higala sa akin.
Pagwanta na gamay. Okay. Katong Tinder sa Tintel, kanang green, kanang the way na Bible. Na gawa sa Tinder publication na gitawag o gikan sa mga Protestante. Dili sa Katoliko. Sa nag-iyon sa Balaan Kasulatan, Hope chapter 8, verse 8. Ingon pa ni Hope. Read the history books. Pagbasa og mga kasaysayan ng mga libro. Basig matingala mo ba nga, wala na dito na sa chapter 8 verse 8. Kaya ako ang gibasa ng version o sa dynamic form of translation. Na naman kay ang mga translator, pastor, paano mo na pastor, kanang namo ko na yung duha ka pamaagi sa translation. O di ba, kabalong mo anak. Na ay, no, dili ka ka, duha lang pamaagi. Na ay gitawag og dynamic and formal form of translation. For example, St. John chapter 1 verse 1, pakibutan ko sir. St. John chapter 1 verse 1. Palihog ko, St. John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa PBS, before anything else existed, there was Christ. Question, mali ba ang translation? No. Nga naman kay ang translator migamit of dynamic form of translation. Ang akong ibasa, Tintel, siyempre, gipagawa sa Tintel publication na sa Protestante. Actually, ang Pentecostal is appeal sa Protestant denominations. Ang inon, sa Protestanteng Biblia, pagbasa o kasaysayan ng mga libro. Kaya itong pangutan-o ng ato ang historian sa Pilipinas. Hindi naman sa Pilipinas, sinatama ito paglain. The Philippines, a unique nation. Sonia M. Saide. Kini bang giitanit. Alang sa mga nang-eskwela, kapaluman kong ni-graduar taong tawag ini mga universidad. Imposible nga mag-graduar ta na kita mo tuog history. O niya, dili po pwede na mabasa ng Biblia what ay background sa history. Kaya kung mabasa ng Biblia what ay background sa history, tapdara na nag-iguta sa ingon ni San Pedro, bawal ang personal opinion and interpretation sa nakasulat sa Biblia. Muna magbasa kong history, kaya pala, atong ipakita, kita mga Katoliko, kini atong interpretation, dili ako ang opinion. Di ba? Okay, pero, sumala pa ni Gregorio Saide, ingon pa niya, kini know the historian ni sa gitawag og Pilipinas. Sa may giingon niya. Okay, ato ang tawag ini nga basahon mga sir ug mga ma'am ha, pasensya kayo. Ako alang kutloon kay para masiguro nato ang giingon sa tawag ini nga maong gitawag og libro. Sino ba to? Okay, about Islam, dili lang ha. Okay, gusto na ko siya tawag ini nga kuwag yung word for word na tawag ini nga panbasa. Okay. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to Filipino people is Christianity. Magbitaw ang Pilipinas, ginganlan siya. The Philippines is the only Christian nation in Asia. Nga naman kay niabot ang Kristyanismo sa Pilipinas around 16th century, particularly sa 1521. Kasi ingon din specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Usapan na? Sige mo din Ang pinakadakong ligasya sa Espanya sa katawhang Pilipino mao ang Kristyanidad. Specifically, na nagapunting sa Roman Catholic religion. Kinin maong relihiyon o sa kini ka Asyano in origin. Nagitugod ni Jesus dito sa Palestina. So kung dili Pentecostal Church ang gitugod ni Kristo. So therefore, atong pangitaon, asa ng iglesia ha? And ang history mismo nag-ingon, that church founded by Christ no other than the Roman Catholic Church. Mga bitaw, umiingon sa Balaan Kasulatan, magsugod sa Jerusalem. And the New Book of Knowledge, Volume 16, page 2, nag-ingon,
that the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan sa Iglesia Katolika at Apostolika Romana nagbigan sa Jerusalem na mikapat ng 2,000 anyos. Buti pasabot, maoning Iglesia ang wakaputol. Kung na ay musupang ini, piki. Diba? Kung na ay musupang ini, piki. Yung siya, anong Roman Catholic man na? Kasi Jerusalem magkakatawag ining tupuran. Anong Roman Catholic man na? Ako lang yung manong ang point, sir. Manong kita mo kung Roman Catholic man na? Tungkol kay wata ang Iglesia sa Jerusalem kung dito gipalambo sa Roma. Roma 1:7-8, walang gipalambo dito sa Amerika. Sa tagang salamat. Napakanaw si Sir RGC no sa Roman Catholic Church. O karon panahon na po sa cross examination niya baruga ni Pastor John Dinuna. Atagan na to siya 15 minutes para barugan ang iyahang gisanyaw ganiha. Then mo kwanta mo ang question and answer ang answer kuan lang hatagan lang nato 30 seconds para sa answer every question. O mo lang kana pagasundan nato ihatag nato kay Pastor John Dinuna. Okay, salamat. Question mo na po siya. Sa to? Ako yung question. Question sa ako. Question na rin ko. Ayaw magkurog, Pastor Kevin. Sa Biblia maya, magkurog katurog yawa. Kapagitaw ta niya, kasi mo kurog. Lain na yung ano ko. Kasi mo kurog. Ayaw magkurog yung mga patlo, magkurog. Hindi, kanang kurog. Sige. Mangita tawag na yawa, kuyo kay Tusbariti. Tawag di kasi kurog. Hindi na kinata mangita ang magkurog pagkakmotong gigamit siya. Sige. Yan ito, mausaran Diyos. Nasa Biblia na tama. Sige. Ako muna pangutana. Sige, sir. Pastor. Yan ba kayo kuha na nani? Sige lang, testing nga to. Nga, kung di kayo kung kaya, tabang lang mong gamay, ha? Wala lang. Di ba, takabalo. Basta lang. Tinaghanan niya yung libro. Mas pinakabayan na ang libro yun para ato ipakita sa katawan na hindi personal opinion ako ang ibudlo. Okay. Kaya tinaghanan libro? Ako din tinod? Okay. Alagi. Ang pangalan sa imuhang sa Pastor, The Voice of Triumph Community Church of Jesus Christ Incorporated. Okay, kanal na. Para nag-ibitan na. Ano imuhang ibarugan ka ron? The Voice of Triumph United Pentecostal. Nabistro ni with Secretary number CN 2017 13240 sakto. Tama? Tama. Nabistro ni Adtong April 19, 2017. Kuya, yung Dili sa tama. Sa sek na. Tama, sige, pumunta lang. Na-register ni Adtong 2017 April 19. Tama. Tama. So dili Adtong 33 AD. Dili Adtong 33 AD. 2019 naman natukod. Tama ba? Sige. Tama. Ano ko ba? Tama. So, abintawan ninyo, Pastor, na dili niya ang Kristo. Asa? Hindi ko sa natin nagtukod. Ang Kristo, 33 AD mo man to. Siya mo tumaga, Pastor. Siya mo tumaga. Kaya siya may tutukod ka. Sige, tumaga lang, Pastor. Tumaga lang. Kaya maulang ako kang Pastor. Dili, sa Muhammad sa Immediate Church. Okay. Ano yung punta na ganyan siya sa to? Ang akong pangutana, tubag mo kaganina. Okay. Ang akong pangutana, na-registro ni Adtong 2017 April 19. Okay. Ang kang Kristo kay 33 AD pa. So, admit ako ninyo nga di ni kang Kristo. Ang pagtulo na, yan ni Kristo. Ako pa naman pagtulunan ba? Ako pangutana, hindi kundo ka ang Kristo ba ito dili? Ang Kristo, pundo. 2019. Ato 2017 na po ba? O wala ka mag-Kristo karon, dili yun ka legal. Sa pagpanisto, Pastor, sa pagpanisto, kinsa ang nabutang nga founder si Kristo o kamo? Si Kristo. Si Kristo? Si Kristo. Ay wala man binagtuon sa Tagayan na po Katoliko. ninyo, tagayan na po sa inyo ang Articles of Incorporation kung nabutang ba ang ng Kristo dito. Ang pagtulo na, yan ni Kristo. Ako pa naman talaga, o niya ang patulunan, maabot at tabihan. Kini sa pagpanisto ninyo ba? Okay. Kaya dili man pwede na magpanisto ka, magpagkawa manipaangko ni Muslain, kaya mahulog ang picture na. Kang Kristo mo ka ng iglesia, ikaw may nagpanisto, so kung ipasakot ang picture mo. Dali na kayo. Ulit. Sige. Namay naminaw. Okay. Kung may mong pagtuo, madili na yan ni Kristo. Imo nang pagtuo. Sige. Ay, hindi mo na ko naman So, ako na i-confirm Ang ninyo. pagtulunan na mo, iyan ni Kristo. Wapa ko naman, o niya na patulunan.
Oh. Ako ang i-confirm. O kana pag inyong pundo, kamo may nag-open sa Kaya kami. mingon naman na ikaw, kung mingon ni patulan ng isa, mingon ka, di ka Kristo. So, mabuot po di ka, mingon ka nga mong patulan yan ka ng Kristo. Bakit ako i-confirm gani? Oh. Wala pa mga naman tayo patulungan. Ako pang tanda ka na ng simbahan. Kaya, isa mo na. Ay pag mahibawaan ang simbahan, iyang Kristo, ang patulon ang iyang ng Kristo. Amen. Okay. Diba? Pag mahibawaan ang kanang pundo, iya sa tao, mangnid yun na ang iyang tao ka ng bitsi. Tama. Good. Makita na ito So, kani parehistro man ng tao, kani inyong pundok, so uyon karon na kanang inyong pundok, ito ko ng tao, ang patulon ang iyang tao. Alam-alam mo po, o iro mo mo paristro. Taon yun. Binituto na pastor. Ayaw paristro. Sama po ka nakakita na ang iro magparisto. Tao ka na mag-istoryahan rin. Kung di mo ka magparistro, Pastor, binituto na. kung di mo ka magparistro, dakpon mo ka. Naalang iparistro din mo. Pastor. Iasasi. Eh, kung di ka paristro, dakpon mo ka. Magtupang lang taog-tarong magila ay mga edukado din eh. Di, hindi mo ano sir, ako di mo ko kabaluan. Kani, di ko yung kabinor toldo. Sa imo ha pala mo na istorya. Naminaw mo ni sila. Ay ka nang explain na ba po? Dili na nyo. Hindi. Dili. Hindi na ko kaya question ng good Okay, at least, ako salamat ko ha, nakatestimony na niya. Yeah. Istadihan kami ito na mga yun. Pwede. Kaya ako, naman po ko study. Sige. Isa ko istorya. Kaya naman po ko nibawa. Sunod, ako dalon. Pastor. Pati dalon ako na tanan. Sa St. Luke. Pinuhatan, tanan. Okay, sunod Sa kami. St. Luke chapter Okay. 24 verse 47, sa Jerusalem nagsugod ang iglesia. Okay. Kining the voice of triumph in Unity Church of Jesus Christ. Asa nagsugod? Sa Malumon sa Langani o sa Jerusalem? Ang pagtulunan sa Voice of Triumph gikan sa Jerusalem. Wala ka na panangutan na gikan ba sa Jerusalem? Ay, sa Jerusalem. Kung pangutan na ka na existito ng iglesia ba? Brother, magbuto mo na kung answer. Namin ang inaw, sila na lang may hukom. Klaro Ikaw, ba? imuha ka. Klaro ba na ang question? Pastor. Pastor, Klaro kasi ba na ang question? Ayaw na lang pangutana nga ikaw may bubuot sa tubag. Wala man ko nangutan ng apel ang buo sa tubag. Di ba? sige, inanis ako. Sige, answer na ko. Pagtanaw ni mga mali, ingnan na yung mga mali. Sakto ka. Ano yun? Dili sir. Ano sir? Simple. Di ba? Wala man ko nangutana. Patayin na ko ba? Ang akong pangutana Sige. about the church, wala pa ko nangutana ng doktrina. Okay. O yan ang maabot natin ha. Kanang pagpagpag ninyong okay kayo na. Ano man doon kay gusto mag-ibig yung ilihis mo ba? Ay, kita pwede ilihis mo. Walang bawal ang history. Ang akong tawag ining pamutana, ay narehistro man ang inyong tawag ining pundo. Sa Biblia, si Jerusalem nagsugod ang pundo. Mapapano ko talang pagtulungan, pastoranan. Kining inyo, sumala sa record sa Secret Success Commission, nagsugod sa Malumon, Sarangani Province. Ano saan nahitabo nga ang Malumon, Sarangani Province na himong Jerusalem? Ngayong istinod. So ngayon, kasi ito, naging nyo. Okay. Next question. Okay, imuha mo na. Next question. Kita mo ito. Ito hamang tupag, ikaw na yung sinuod. Ano problema? Sige lang. Sige. Ano yun o? Sunod. Hindi ka na paristro. Dakpon ka. Sunod. Di ka magparehistro. Pastor, kung tawag hindi magparehistro ka, kung magparehistro ka, pag-actually mo dito sa tawag ng Security Success Commission, niyato ba ka dito sa mga opisina ang magmami o ang magparehistro sa imong pundo? Iparistro ang pangalan sa pundok para di dakpon ka. Bawal kung di ka magparistro. Kaya iparehistro man ang mga gitawag ng pundo, kasi nabot na mga founders ka na dito. Di ba ko yung kama ang nabot na mga founders, kato responsable ng parehistro? Huwag ang po mangutana ang munisipyo kinsa inyong founder. Anong ibutama po na mo? Di incorporators na ganin, no? Ayaw sa ang ibutang sa tawagan ng information data sheet, incorporators, ibig sabihin mga founders, na-fill up din huwag mo kabalos ng pinakat. Ay, isis, may magkapusin. Isis na kinsa founder. Ang USA sa Coastal Church, Ayasa, ang founder. Okay. So, buti pasabot ni ay, nag-fill up tayo ng form na huwag mo kasabot sa mga terminong gigamit sa Security Success Commission. Pertain sa punta. Sabot. Kanang word ni incorporated pastor, o yun ka na mo ng originator na founder. Kasa mo kung mabasa na kung mabasa ka, ikaw ng originator. Incorporator kanino? Dili. Pastor, naroon may mga edukado din eh. Ay, no problem. Di na to, Dere. ano ba yung mga edukado?
Di ko mahadlok. Kay ako sige. Kinasikasin man Ah, eh. yeah, Imo, yeah, man yung tigabit di man ikaw, di po na ko. Sabihan ko na, dali ko sa iyo ang Sige. pagtulunan. Okay. Kini, so di ba sumala sa malang kasulatan, dili ka pwede magwali kung dili ka pinadala? Di ka pwede magbalik kung di ka pinadala. Yeah. Okay, tama. Mayon sa Bible. Roma, Kapitulo 10, verso 4 sa 15. Oh, morning Ang ano sa question, Bible? Pastor, isa nagpadala kanimo nga nagikan sa mga apostol para magwali ka. Kasi nagpadala nako, ang ako natunan diha sa Biblia, unya gibalihan ko, nahimo kong tinunan sa Ginoo. Kinsa na nagwali mo, Pastor, na nag-connection sa mga apostol? Kasi nagwali nako, katong nagunan ako. Kinsa kami? Ay, napamutanan. Napamutanan ka. Sige lang, no problem. Sige, bakit? Problema na. Problema na, Pastor. Nga naman, kay, Anong problema sa man? Biblia, sa malang kasulatan, di ka pwede magwali kung dili ka pinadala. Okay. Naibig mo na claiming and proving are two different things. Ang kapyo tayo, sige. Pinadala ni siya, sige. Okay, okay. Okay, kita mo ito. Ikaw na kung tanaw ko sa inyo. Kumutana naman ko. Diyan nila po. Lagi. Pinadala mo. So, Sige. so, kinsa nagpadala ni Pastor na connection sa mga apostol? Kasi nagpadala. Ang ako nakita ani, kabubuto ni sa Ginoo. Wala mo talaga, bukon ba sa Ginoo? Ako pa mo talaga, kinsa nagpadala? Magbuot ay kagunay ko sa. Sige, magbuot. Next question. Okay, sige. Okay. Okay. Next, natawag ini nga question, Pastor. Kining, the voice of triumph in the Church of Jesus, ikan sa Pentecostal Church. Okay. Sumala sa kasaysayan sa Pentecostalism, nagikan kang Charles Parham ni Anton Nevin Owen, sakto? Okay, 1901. Yeah. Siguro mauna kayo, may kong mag-study sa Si Charles Parham. Ani, ako brother, wa pagyo ko mag-study ng history. Biblical ako. Ang ako isulti karon history sa Bible. Kana yung isulti nabuhat, nahitabo. Kana yun ba? Natanan. Mo na kung gibuhat. Pero history sa Bible. siguro, this is the time na sunod mag-study na ko history. Basig mo na ni. Sige. Sunod na itong kita. History ko na ito ni. Tanda na balipad ka sa akong question. Sige, dili ko sa history sa gitawag ko nga Biblia. Okay. Pwede ba niya mag-isulti, Pastor, ano sa aming gawas ang Biblia? Ano sa aming itabong na nahimo sa Biblia? Kaya Okay. pagkuhan na ito, makamog yung ang iyan ni Kristo. Kanang pagkutanaha, giingan ta ka, mo pa na ko na-study. Biblia ba? Sa Bible. Biblia ka niya magiging Oh. Ano sa nahitabo nga ni gawas ang Biblia? Kinigamit pa ninyo na. Ano Ano sa nahitabo na? Sige, mas tayo nakabalo din ha. Okay, kabalo. Si Pastor, iman. Sunod. Pastor. Sunod na ito kita. Sige, assignment naman ang Pastor. Pagpaloong tagagmayo. Kaya daghan ko pasahon sa history, sa UPC, o sa Katolik. Yeah. Simple Assignment. kayo. Sige. Daghan ko So, history bakit sa pa sa Katolik. buwan, ang pastor sa Pentecostal Church, magbitbit ng assignment karon. Kung Okay. nagkinanap ang balik ni Aaron Muhatag sa iyang tubag sa Ay, tungkol sa Ginoo. Okay. Tungkol sa Ginoo. Okay, tungkol sa Ginoo. Para may buo ano to, Yeah. history sa UPC, Sige. mo o Katoliko. Pwede ba din mag-isulti, Pastor? Ano saan nasulat ang St. Matthew chapter 16 verse 18? Wala pa na ko na-study. Oh, yung copy pa yung istorya mo ito iskutan. Sige, bahala ka, sakto ka. Mahito. Sige, good. Next question. Sige. Next question. Kabalo ko sa mga pamutana. Hindi ka pa magtubag, mga sir ko naman, magpastyon na mo sa Naaman sila. No problem. Next question. Ano sa apon na hitabo na ang Ginoong Kristo ang mga apostol nagtudlo na ang Biblia pulong sa Diyos? Ano sa Alex? Kaya nagtanaw mo sa pumutay mo na naroon. Ano yung mga na hitabo? May hapon sa usaba. May hitabo mga ganun sa nang ikatang time ka diyan. 30 seconds man ang answer. Ang question po, mabot po siya. 20 seconds ang question. 30 seconds ang answer. Then hitabo kay wala po din yung nasunod kay exchange man mo unlimited question is yan. Unlimited question. Excuse me, sir. Sige. So, padayon ta. As long as nagkatubagay pa, nagsubay pa ako sa mayong mabubuto na to. Okay, padayon pa na to. Sir, ganina, samtang tawag ka na kong ganina, huwag yung ko nagreklamo. Dahil nilampas mo sinyong oras, huwag yung ko nagreklamo, yung padayon mo. Kanya, karon, maganda, huwag yung ko nagreklamo. Nga karon, huwag ko na human, reklamo na mo. Diba? So, ginagawa sa kita, kaya ako din madamon. Sige. Sige, napay 4 minutes. Okay, padayon ta. Pastor, yan lang.
Siyempre, nagbitbit ang Biblia, pastor, kamanod yung ka sa Biblia na yung mag-ibitbit, pastor. Pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Kay pulong man sa Ginoo, pastor, ano sa ato na hitabo nga gisulti ni Kristo o sa iyang mga apostol nga anang Biblia composed of all the New Testament pulong sa Ginoo. Wa gyud mabasa sa Biblia nga Okay, ingon niya unsang tuiga, unsang orasa. Way mabasa. O kinsa ba gyud ang ingon ni mga Biblia pulong sa Ginoo kay man mabasa? Mangutana ka gisi nag-ingon? Oh. Nga 1969 pa mo kuno tao bago pa kuno pastor, mangutana ka. Ang Ginoo ko alam na sa langit. Istorya niya. Mga Ginoo mayon na. Ako ang nagsugo nimo. Ano pa kana? So puti pa sa bot, nagbitbit na ka ng Biblia, wa ka balos kasi saya na yung Biblia ng ibitbit. Kasi wala nakabalo ko. Kay tanan gibasa na ko sa Bible. Ako gibuhat halos na hitabot. Proven sa ako ginabuhi. Kay nakabalo man ka sa tawag ka ng Biblia kay yung ibitbit. Balik ko na mo pangutana, ano sana hitabo? Ang itutlos kita sa Kristo sa iyang mga apostol na Biblia pulong sa Ginoo. Okay. Mayo ka kinsa. Kanay mo na pangutana. Biblia ba Biblia? Asa ang Biblia ron? Bin right man na. Wala na kayo. Tama kayo din mo na. Nakita. Mabita pagtanaw na mo rin ko rin. Okay. So, pwede nimo isipon nga ako di ko katubag karon, malit naman. May problema. Tama? Kasi pangutana pa next question. Hindi ka natubag. Sige. Sige. Next na tawag yung question kay dili man matubag ka, pastor. Pag magbasa ka Biblia, pastor, di ba bawal man ang personal interpretation of opinion? Sa asa mabasa nga bawal ang interpretation opinion sa Biblia? Baka na. Basa mabasa. Sige daw. Nakatana ka sa mga pastor? Basa. Sige, basa. Hindi ka natubag na. Basa. Asa nga bawal? Basa. Wala din mo na Hindi, nabasa. hindi mo kabawal. Diba? Yung kabawal. Basa. Wala din mo nabasa ng 1 Peter chapter 1 verse 20. Sige na, basa na. Ingon ka na, basa ka. Sige na. Ako tanong bawal ba? Ikaw na din mo. Kabawal ka, nga bawal. Ikaw may nag-iwan. Basa na. Asa ba? First Peter 3:20. Sige, basa ko. Sige, basa. Ato basa ko. First basa. 1 Peter chapter 1 verse 20. Sige mo. Sige daw. Nga bawal ba? Sige daw. Siya no, 1 Peter. Unang Pedro. Second Peter, chapter 1 verse 20. Okay. Check daw. Hindi ko magkangabasa. Second Ay, Peter, bawal. chapter So, 1 verse sulat 20. yun. Okay. Yan! Kinahanglan ng may maluhan kini unas tanan na walay propesya diya sa kasulatan nga aron kahimuan sa kinaogan nito nga pagpanama. Nakakaraman tayo natin. Okay. Okay, ikaw panagot. Ikaw istoryahan na. Ikaw o apostoles. Pwede natin, ikaw naman na ako. Mag-share ka. Bigamit ang gamit ka mga kinabot sa mga apostol, yung sunod ko rin mo. Oy, ano mo abot na kanya? Huwag pa magay ka ng tao na diyan ka. Pag-iwas tinuod na mo istorya. Ayaw pa tagagamit mo na. Ay na, siya na primutan na ako. Sige, karon kay time na sa 15 minutes nga pagpabarog. Karon na sa si pastor na po nang mutana kay Sir RGC now for 15 minutes. Karon panahon na nimo pastor para mangutana nga katong imong ipangutagan ang ganiha kawa pag ito ba kay karon muaman ang panahon sa pagbanubag ni Sir RG. Sige mao na magsugod na ta karon. Time starts na. Ang ako pangutana mo siya, pangutana ko nga pagtubag niya, gisupag naman mo ni Perminti, Pentecostal, may bro, dahil dapat utana ko, ka, nga ang Katoliko, mo tinuod ni Iglesia, o tayo ako supak ko, sa may mong gisupag, ang Perminti naman ka, supak, sa akong diwali. Kung sa'yo pumunta na, pastor. Dapat, nagwali ka, di ba? Ipamatudaan, Ay, sa mga anak. anak. May hakas ka. Pasensya lang kay karon kay panahon siya sa pagpangutana, bawal sa komentaryo. Panahon na siya sa pangutana. So pangutana lang ta. Ang komentaryo niya ako na sa another 15 minutes sa pagpabarog na to. Sige, wala na. Ako pangutana sa mo ni. Pamutunan mo ni mo ganiha nga dunay tinuod nga iglesia. Kinsa man ang imong pamutunan unsa iglesia ha? Ibasa na ganyan ang Biblia ganina, St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon si Kristo nga, bisan ang nangaan simple hindi makabungkag ini. Kung sumanang pa sa kaysayan, kada iglesia, walang simbahan katoliko. Nagisgot man ka ganiha og Pentecostal Immunity Church, imo akong sa man imong barugan. Ay, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gino nga ng iglesia, gito po di Kristo. So, mabasa na sa Biblia na ang Iglesia ng Katoliko. Ay, ang kanang mabasa sa Biblia, Iglesia Katolika. Asa na sige daw. Eh, kung na kayo mabasa, Pastor? Tanaw to dream. At hindi, ikaw na kayo sa mga ebidensya niya, yung bata. Ayaw! Ako sa Bible. Ani ha? Ako ang mutana. Ani. Kapag ba ka nang referensya, di na tinuod. Ano ito ba? Ako talaga ng buto na. Ani ha? Ikaw man nangayo sa kuawang ebidensya. Basta sa Biblia. Dili pwede na ikaw ang mo-provide na
ako ang ebidensya. Okay, sige. Biblia. Okay. Sige, sige. Kung na kayo mabasa, Sa Biblia. kung ano ang diskusyon, Sa Biblia? Sige. Sa Biblia. Unholy Catholic Church, mabasa sa Biblia, letra por letra. Sige daw. Tanong na to din. Kung mabasa na ko, Pastor. Pildi na. At mitahon ninyo nga ang Pentecostal Church, dili iyan ni Kristo, o gigamit na siya ba? O imuha ng isulti nga ang Pentecostal Church. Ayaw. Ginamit sa yawa. Ino. Imuha na ng problema. Dili na ang problema. Hindi na ang problema ikaw. Imuha na. Kaya naasa na niya, Pentecostal. Wala maghihinayang Sa unang panahon, i-appeal man mo sa una. Sa isa lagi. May naman, okay, sunod pangutana. Di ba matunan mo nga ang Katolika, Iglesia Romana Katolika mo ay tinuod nga iglesia, rehistrado ba ang Iglesia Romana Katolika? Kaya sumala sa Mateo 17, 24, hanggang sa 27, si Jesus Christ nagbayad ng buwis sa ato pa rehistrado. Ako pangutana, ang Iglesia Romana Katolika rehistrado ba? Wala may. Kanang gingon na si Kristo nagbayad ang buwis mo. No, it is a misleading question. It is a misleading question. Nga naman kay lahi kaya na ang tawag in citizenship na magbayad ang buwis o ang juridical personality, Pastor. Ay, pati pa. Kaya, ilaran kami ninyo. Tama na, tama na. Ano ba? Eh, tama na. Ano ba? Okay, wala na. Isa. Mapuot na siya. Patumagas ako. Ako ang karoon na ang simbahan katoliko, dili siya personal tawagin. Okay, basahan. Dili. 24, Kanang inyo, juridical personality na. Ay, wala, okay. Okay na may sa'yo mong tubag. Okay na may sa'yo mong tubag, sir. Okay, ikaduha. Sige, ikaduha. Last na pangutana, nilapas mo ganiha. Sa Roma 13, si Apostol Pablo nag-auhak yun na magbayad ng buwis o alkamala. Ang inyo habang Romana Katolika nagbayad pa ang buwis. Refer na sa individual person and not refer sa community. Okay. Dili na kita. Patubas ako. Tama na to. Patubas ako. Patubas ako na pa 30 seconds, di ba? Napamag ko yung tawag in 30 seconds. Sayangin mo. Si Pastor, wag nagabalo nga sa Philippine Constitution, ang tanang mga sekta, dili nagabay kung may apil na inyo. Article 3 of Section 6 of the Philippine Constitution, tanang, ang inyong ipangutanan ako is about Aristo. O buhisman, agaw, binuang man ang inyong. Okay, ama na. Sa ato pa, kay wa mabayad ang Pentecostal, wa kunong bayad ang Katoliko, hapit pa pareha. Dili, oy. Dili, no. Kita pareha. Ano naman? Dili ka pareha. Ano naman? Kaya ang simbahan Katolika, wala Aristo kay inyo, ang Kristo. Kanang inyong imas kumin mo na Aristo mo. O sige, imo ko na. Okay, kana. Ingon pa, Sige. sa akong wali, ingon si Kristo, ang iglesia magsugod sa Jerusalem. O niya, ang aksip iglesia sa Jerusalem. Amen. O niya, pag-abot sa puwat at sulusi, katong nilutos ni Pablo, nga bisan ipapatay, may padayon, wa mahadlok. Di ba? Kaya ingon na si Kristo, bisan kanahaan sa kamatayon, di makabuntok. So, iglesia sa aksip, sa Jerusalem, ingon ni Kristo, bauto. Pag-abot sa puwat at sulusi, o sa nagimantala ni Pilipi ang maayong balita, may tungod sa tingharian sa langit. Sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo, lalaki o babae. Gibuhat yun na si Iglesia Katolika from the first 6 Okay. until now. Di Okay. pinapit-Pentecostal Church. Okay, ako na ninyo, nadili na kamo. Okay, tara. Okay. Namay Ginoo. So, ito pa, ang inyong bautismo, ngalan ni Kristo. Okay, ang among bautismo sa mga Kristo sa kanan sa mga anak. Di mo! Di mo! Oh, di mo! Sige daw. Ang amon na nato sa buhat na Pinoyos na mawaling formula sa bulan ng ilan. Ang iglesia sa Basa! Sa upang sa kaya nga nagpanuno siya kang Pilipi, pagmantala niya sa mga balita, may tungkol sa tiniriyan sa Diyos. O sa ngalan ni Kristo, nagpabautismo. Lalaki o babae. Dili na formula. Nagwali pa na ang inyong formula. Nanang pabautismo. Kaya ina pa rin mo formula. Formula. Nanang. Ako tanang ka niyo. Ayaw sa. Kilaro ng tao ba? Akin. Ang Acts chapter 2 verse 38, wala na namang Kristo din na alyan as formula. Hindi. Buhat lang ay. Buhat at si Jose. Pastor. Ayaw ba? Klaro ang tanilyo. Ayaw sa ilan. Ikaw nang ilad. Kanay yung isante bro. Ano ba niyo? Ikaw nang ilad. Nilangay ka. Binuha ka Ang na. Acts Ano mo pa siya? chapter 8 o Acts chapter 2, refer na sa
Mamatunan mo, sir. Sa ngalan ni Jesucristo o sa mundo sa Kristo. Kapto sa ngalan sa Sir. Ama, Anak o Espiritu Santo. Ani, mamatunan mo, nga doon ay 3,000 diha na bautismuhan. 3,000 ka mo na bautismuhan. Kaya naman magkabukaron. Oh, gikan na to, dito may nagsulat. Ha? Kung ang Biblia 3,000, unya ka mo, ka mo 3,000, so kaya mo din na ka mo. Dito may gikan nagsulat. Hindi mo may million ron, katong 3,000. Sige mo. Sabi, wa may kabot og 3,000. Aya, pwede ko sa. Sige, gana mo. Kailangan mo. Oh, milyon na eh. Yeah, 5,000 may kapastor sa UPC nga sa Pilipinas. Oo ba? Oh, yes, sir. O yan, asa mo ikan? Saan nila ikaw sa Jerusalem? Ano siya? Sige sa tayo mo. Sige na, dali. Kaya nilalari mo kayo. Sige, sige mo. Sige. Asa ko? Asa mo ikan? Sa Jerusalem, sa Amerika? Ang among pagtulunan, gikan sa Jerusalem. Isang sutin ninyo. Isang sultin mo? Ngano ko sultin mo? Ginuto naman ito. Pangutano rin mo. Gusto niyo mo. Wala. Gusto niyo mo ginoo mo yun? Dito, May Okay. ikapapabuon. Okay, katoy mo ano. Mamutanan ko nimo. Nagay may isa ka bersikulo nga dunay na bautismuhan ang mga anak Espiritu Santo. Hina. Hina ko na ito. Okay, sir. Sige. Kini. Sige. Okay. Ang question na ang Biblia, hindi mo na tawag ini Book of Rituals. No. Mabasa. Ano sipyat ninyo kaya ang Biblia gihimo ninyong Book of Rituals mo? Mali. Wala kay mabasa din ha. Nagigamit sa formula. No. Gusto ko na kamay mo. Sige, pasunod. Sige. Sige. Okay. Imo mo po na pagto. Bahala ko sa iso. Bahala ko sa isultin mo sa mga. Bahala sa upot. Bahala mo na ng problema. Amen. Tama. Basta kaya ko, ang bautismo sa mga apostolis. Okay. Nga lang din sa Kristo. Amen. E bisan si Cornelio, nabuutan, magyatagon, abot sa langit, nanaog ang anghel, di ba? Nanaog ang anghel, naingon ang imong pagka-Diyos dun, magyatagon, malunigon, abot sa langit. Amen. O ingon ang anghel, isubukol atos Pedro sa buhat sis na. Mabasa na to na. Sige, question. Pasensya na no, pero karon panahon siya sa pag-question. Unya na lang na sa 15 minutes unya mapagpabarog na po. Panahon ka lang sa pag-question sa ta. Sige, question na. Yung gutaan na sa Sige. Sige, first time din ako nila ni, mula hindi ako ganahan ng pero sige lang. Namin katuyuan na Ginoo. Amen. Yan na. Sige. So, tipong tanan ni. Mas pastor. Sige na. Okay. Niingon man ka, nakamo ang kamaturan. Unya sa iglesia, ang bautismo ni Pablo, mabasa yun, in the name of Jesus. Bautismo ni Filipe, nga ni Kristo. Na mabasa. Misquoted. Imo hapon na. Misquoted. No. Misquoted. Ano hapon na? Misquoted. Sa ako sa misquoted. Na nagpabautismo. Usa pa na? Nagulat pa? Delay. Okay, pasawal ko. Okay. Ako sa kamutuman. Kasi kamutan na. Sige. Mutuman pa ko after ni mo. Okay. Buhat 8:12. Hinaw. Hallelujah. Muna ang iglesia Jerusalem. Apat sa diyan magpanuras na kapilipi pagmantan na siya malita mahitungod sa gigirdian ni Kristo. Na nagpabautismo sila. Na nagpabautismo. O man yun nga. Nagpaabot pa, nagbabustadihan pa, hulat sa ako. Na nagpabautismo. Sila, mga lalaki o mga babae. Ikaw na isang putan ako. Misquoted. Na nagpabautismo. Misquoted. Nga nung misquoted man, wala may formula diskutan niya. Kanang word na in the name of Jesus Christ, ang puti pasabot na by the authority of Jesus Christ. Okay. Dili man ang formula sa bautismo. Sunod. Wala man mo din na Tarpulano, bautismo ko ikaw sa alis. Wala. Ang pangutana. Wala man na. Kinsa ning gitawag og amahan nga walay katapusan kana sa Isaias 26. Isay pangalan. Sige no ang Kristo, pero ang Kristo ang nag-ilang. Sa amahan ng Diyos. Iyon bautismo ay sa ngalan sa amahan. Kaya sa Isaiah 9:6, gitawag siya everlasting Father. Onya. Walay katapos ang amahan. Onya. Pagkatao dito sa rutanan ako, dito sa Mateo 1:21, unsang pangalana. Kaysa ang katumanan sa Isaiah 9:6, unsang pangalana ang natuman. Hindi man na personal name ang isulti din ha? Ang sa namang tao doon. Ako man Ang Isaiah sa 9:6, no. Ako ito Pag ako, mali ang interpretation, mali. Mali ang imong interpretation. Na naman, kanang kiyong mga pangalan sa Isaiah 9:6, refer na sa iyong authority. Pili na sa personal name.
na mamira ko noon. Iya mo kung ako na Sige. Bapa na kayo puli-puli ba? Sige. Di na sikat naman daan. Sikat na din guys siya. Sige. Sikat Next question. Sige. Okay lang. Okay. So, kinsa mo din nga, iglesia sa ta, di sa tutulong sa ni iglesia. Okay, kamu na nagtawagan na mag-ibiro ka pa na iglesia. Oh. Sige. Matod pa ni Pablo, Kisa na nga Pablo ka sila ka na naman nagiti. pwede mo parente. Ha? Pwede mo parente. Kaya na Pablo ka na mag Pwede pa rin. Nakay pa rin ni Pablo wala? Pwede wala. Wala. Wala niya. Kanang Pablo yung mag-ibon mag-isa wala. Ha? Kanang nasa Biblia? Pag San Pablo, kapag respeto po na, respetuin mo na po. Salamat. Respetuin ba? Salamat. Sige, San Pablo. San Pablo. Good! Sige. Pastor, San Pablo yun. Sige, next question. Magkatawa mo tayo mo Okay. So, buot pasabot, kay amo man yung pamatunan niya sa Biblia, nga ang Iglesia sa Jerusalem, in the name of Jesus Christ, ang bautismo, na pabautismo, imo ba ang pamatunan nga mali na? Actually, ganang sa buhat Kapitulo 2, verso 31, so klaro man na nga, the authority, no. Pabino sa, Di ako, di no, di man ang personal, o 8-12. Kotok, gilang kahit 8-12, Pabutan sa nato makatubag siguro 30 seconds mo pa nagnasabutan. Pabutan sa nato. Balik ka, ang 8-12 o 2-38 dili na formula sa bautismo. Kung dili, ano sa lagi? Okay. Kung dili, kanang ingon sa malang kasulatan ba, magpagmayog sa ngalan, ang muti pasabutan lang, by the authority of. Yeah, oy, biblical na. Basahan sa nato ha? Basahan sa nato. Bili na ako ha? Tubag naman ang Sige na ako. Ako basahan, huwag na mong tubag. Niya. Kini sa mga Bible scholars ba, mas maayo mo hindi ato ang basahon no? Niya. Kanang word na ngalan o sa ngalan. Niya. Huwag na mong tubag eh. Okay. Ngalan. Okay. Listahan sa mga kulong. Dili ko sa tawag inikuan ba? Kanang giingon ba nga Sikat sa naman ang tubag, kunya takbo na magpapangita. sige, diretso. Sige, pangutana. Sige daw. Sige. Okay. Kaya imo sulti at ini kuan wala diha ang formula sayo ba ang mga apostoles ilang pagpamautis po sa ngalan ni Kristo. Wala may sayo din na kanina na formula. Sus tama ang Pentecostal. Dili. Sayo ang Pentecostal na sa tawag na. O katawa man. Sa panay bautismuan. Iangkon na gani mo na kanang Pentecostal din na yung Kristo. Angkon mo, pero iangkon mo, di ba? Oh, dali ako di mo patuhon nga. Saan mo din pa sa mga mo? Ikaw na kay Di ba ang kamahal sa mga mo magyawan? Mga natin mo. sa ato pa ang tanan na bautismuan sa ngalan ni Kristo ay siyawa. Kuan 15 minutes na. So karon ihatag na po nato sa pagpabarog karon 15 minutes nga komentaryo mahitungod sa kung unsa inyo gusto i-stand. Mahitungod sa inyong pagtuong Pentecostalism. Hatagan ni ka 15 minutes Pastor John Dinona para sa pagpabarog. Okay. Ang mga pagbabaro, yan, tinuod ni Iglesia, mga bautismado in the name of Jesus. Nga naman, pagkabanhaw sa Ginoo, Marcos 16:15, nasa Diwali. Okay, basahin ko, Marcos 16:15. Okay. Hallelujah. Saya alam dahil, kaya parang klaro dyan. Okay, pas. Okay, kasi patay man tagalit. O siya bingon kanila, panglakaw kamus tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan, iwanin ninyo, may balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Kalibutan. Next 16. Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. O na nga, sa amo, ang ibautismo, katuloy yung dako. Si Jesus Christ, nagpabautismo, ingon siya, Juan, bautismo hindi, mauni ang pagbuhat sa tibuok pagkamataron. Kaya ang pagkamataron daw sa tao, trapulang at tubangan sa Diyos. Mao na si Cornelio, sa nakot sa langit, ginaog ginangangin, o gibautismoan sa tubig si Cornelio in the name of Jesus. Mabasa niyo sa Bible. Mao na ang maayong balita, bautismo. Amen. Tama. O sa maayong balita, matod pa ni Pablo kung nagsuol sa Galatia 1:6. Patayan naman ni maayong balita. Okay. Naibulong ako sa kalit-kalit kamo kaniya, nagtawag kaniya sa grasya ni Kristo. May palitong kamo nagto sa lain may balita. Okay pa na yun? Hallelujah. Dili nga dunay lain may balita. Kung dili,
nga adunay nagpagubot kaninyo o buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. So naanay matuisay. Amen. Kaya matuis o pagubot pa yun. Okay, padayon. Hallelujah. Apan bisan maong kami o usama ka manlunda gikan sa langit, magwali kaninyo maayong balita nga sumpak na sa among ikawali ipatuloy siya. Ang kami namin. Okay. So, ano pa matudaan na kining maayong balita? Bautismo. Dahil sa kining versikulo, mapasayin mo sa lang, may tinunan nga sa una yung ng Bible, ang hukom sa unas tibok kalibutan tubig. Ipabuhat ng arka, huwag yun isakay. Ang mga hayop na lang, mga animal. Tama? O niya, matod pa sa Biblia, Genesis 7:11, may ulan 40 kaadlaw, 40 kagabi, ang kanang tubod, may buto. O matod pa sa Biblia, ang bukid na lapawan sa tubig, ang naluwas. Ay nakasakay rin sa arka? Murang imposible man, kaya ang arka, gibutan man sa tubis bukid, taas pa sa Mount Apo. Pero ang Biblia nag-ingon sa Genesis 7:19, ang tanang buntod nga ilahon sa langit, nalapawan sa tubig. Ang naluwas, ang nakasakay na yun sa arka, ang pamatuon. Giadto na ko tanang bukid rin may soon, bisan asa dito kong Indonesia. Ang bukid na ay mga kinasod sa dagat, mga taklubo, ibabaw sa dagat, Jinsan, Surigao, subot pasabot, tinuod yun eh, nga pagluno, ang tanang bukid na napawan sa tubig, ang naluwas, ang nakasakay na yun sa arka. Amen. Karon, hallelujah. Ingon pa ang kinang Pedro ng Exodus 3:5, sa una tubig, karon kalayo. Kalayo na ron ang hukom. Amen. Sila na pagabutas dito na butang mo kini. Kas karang panahon pinagi sa pulong sa Dios. Dahil langit nga naglungtad o sa kayutan na umul gikan sa tubig o pinagi sa tubig next. Hallelujah. Nga pinaagi nili ang kalibutan na nagalungtad ganito. Gilunupan sa tubig o nalaglag. Karon, sa rabon. Apa pinaagi sa oras ng kapulong ang langit ug yuta nga nagalungtad gitagana alam sa kalayo gitibigan adlaw sa kapanudya o sa kalaglagan sa mga tao teenagers na sa una tubig barko karon kalayo biblikan na Diyos sa punyas manitin mo balik ang Diyos mundagan kalayo ikaduhang Tesalonika 1:7-8 mubalik ang Diyos maghatag panimalos sa wala makaila sa Diyos o wala magmasinugtanon sa maayong balita. Mubalik ang Diyos magdalaw kalayo siya magpahamtang o panimalos niya kanila wala makaila sa Diyos o kanila nga wala magmasinugtanon sa maayong balita mahitungod ni Ginoong Jesus. Gani may balita may tungod ng Jesus na inundong ko atong yunuko may isot sa buhat utso. Halilat ang isip ko pagmantala niya sa maayong balita may tungod kay Jesus. Ningon ang yunuko, kunong na itubig magpabautismo ko. O isa dyan sa kasing-kasing nanaog sila o gibautismuhan ang yunuko. Paghawa sa tubig malipayon nga nakapatulag. Palakpakan na doon ninyo kini. Ang among wali, ang galing bautismo yun. Kaya naman, karon kalayo, unang Pedro 3:20. O klaro kayo niya. Kung sa ito, ang mutuo pabautismo. Unang wali dito makita sa Biblia, bata timunyagan. Si Cornelio, tigulang na. Si Pablo, gibunyan, tigulang na. Sa Jerusalem, mga lalaki babae, wag yun, bata. Kaya inyo ng bata. Oy, no. Ingon ang Biblia, ang mutuo pabautismo maluwas, ang diyaw man. Kaya kami bata, hindi na mutuo. Lipat-lipatan na ka na mata. Eh di man na mutuo. Una sa Bible, wag yung kayo nakita nga bata gibunyagan. Kasagaran, mga dako na. Palakpakan na daw yun. Hallelujah. Ano yung mamuang pagtuo na naasa Bible? Okay, halang sa pangko na niya. Nga kaniyang kulang na rin sa diyan mga adlaw ni Noe. Ang pailo sa Diyos na taabot sa pagkibuhat makarga. Yan ini pinalangkog sa Mustafa. Walo ka tao-tao. Naluwas sa aming hulan ini. Ang bautismo sa nagluwas kaninyo. Karon ang inis na saka. Ang bautismo naman. Muna yung si Pablo. Gracia unos 6. Totoo. Kaya naan mo tuwis. Ano sa tupati para. Bisang anghel pa. Hallelujah. Anyway, ang atong brad, tanaw nga ng Steve, pati mo ganyan how na yun, okay lang. At least, nakamit ko, mura ba itong grade 1 ko, nilaban ko, o grade college, proud, eto. Amen, para pagkadaw na ito Ginoo. Ito, nakamagin Ginoo, kabalong ni sila. First time na ko na yung inani ng kasi. Kaya kung kabalong ko minani, magpasiti kong ani ba? Pero kaya naarma po ko rin, hindi nyo kumanok. Ako yung basahon. Ang nasa Biblia. Amen. Kaya bisan pag nanimumyuhan, antuon ako na. Bisan pag mga balatian, kaya nagiyan naman ako na. Kaya nakaman sa Biblia, ang tinuod ng iglesia, magpagawas ng demonyo, mugawas. Pag-ampong balatian, maayo. Ang Diyos may kayo. Okay, alas masama rin. Naibulong mo sa kalit. Okay, mitalikod ka mo. Bisan ka daw, anghel, nagikan sa langit, magwaling maayo.
lahi na sa amoy katulo, ipatumlo, naliman mo, bisag ang hindaw gikan sa langit, magwalig na ingad ka, nga lahi na sa kitulo, ipatumlo. Di lang ko po mutunglo ni Brad, kaya bisag kung saan niyang wali karon, di mo pa rin mo ito, bautismo, siguro hapit lang, kaya yan, huwag man kayo mabasa yun, yan ang bautismo, kaya ang bautismo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pero ang bautismo ni Pablo, ang bautismo ni Pedro, ang bautismo ni Felipe, mabasa sa Biblia, sa ngalan ni Kristo, ayun na siya, autorite. Turingon mo po ng Biblia sa pulo sa 3:17, bisag kung sa'yo buhaton sa pulo mo sa buhaton ang tanan, in the name of Jesus! Mamulong ka, buhaton tayo, in the name of Jesus, autorite mo na. Napo, para sa autorite. Pag-awas kang yawa, inanong pa rin sa Holy Spirit, kung ka na ba? Kaya yawa, amahan sa tanan baka. Si Abraham, gitawag ko amahan. Ako amahan, ikaw amahan. Di ba naman pangalan? Muna yun ang Zacarias 14, 9:14. Hallelujah. Kanawa? Hallelujah. Kanawa na to. Si Jehovah, 14, 9. Okay. O si Jehovah maghahari sa tibuok yuta. Yan naman lang. Usalamang si Jehovah. Usara ang iyan. Usara yan. Hindi lang bread. Pwede kang mga nagamahan. Pwede pag mga naganak. Pwede pag ang mga Jesus. Pwede pag ang Diyos. Pero sa Biblia, Pilipos 2:10. Okay, sa Pilipos 2:10. Okay, kanawa na to. Aron sa ngalan ni Jesus, ang tanang uhon mga piko dito sa langit, dili sa yuta, inaon sa yuta, mapiko in the name of wala yun ang buhat patulusi. Walay laing ngalan o bisan unsa pang laing ngalan gagihatag sa silong sa langit. Buhat patulusi. Okay. Okay, ito ba isulat ya? Okay na. O walay kaluwasan pinagi ng bisan din sa panglain dili ni reliyon, dili katoliko. Wa po mag-isip Pentecostal. Kaya walay bisan unsa pang laing ang ngalan sa silong sa langit. Dahil kahatag dito sa mga tao. Ang pinaagi nila, maluwas kita. Walay katolik, di po Pentecostal. Ikaw, hindi kayo katoliko. Dugay ba kayo sa katolik? Dugay ko. Nag-altar mo ko. Ha? Pero di na ito isikutan na kami kayo. Tama? Amen? At amen. Mata, isikutan mo tayo ng mga binuhatan. Ano din klaro? Kaya pero ninyo na ang Bible, butuha daw na gano'n ng minig ng mga mag-holy. Mailhan daw sa ilang bunga. Pangayon nga. Pero ang bunga, agad! Bilang kumusulti. Kaya basi ka ng lingkod diya sa likod, tanang diya na diya, makita na mo sa bunga, brad. Manang kumawali mo ganito sa pulong sa Ginoo, kinahanglan din naman itong bunga, iyo na ito. Mapainusayon, mapainugon, mapainugon, mapainugon. Kumay kay kamuwali, kumay makita, kumay ni Kristo. Tama? Palapakan nyo na ito, itong Ginoo. Okay. Muna ka mo. Ayun siya, ha? Galasya 1. Katong bisag anghel, size. Tato masunin. Hallelujah. Tato masunin. Hallelujah. Apan, bisan pa o kami manulunda, gikan sa langit, magwali kanyang maayong balita na supak na sa aking kawali. Ipatulo siya. Bantayanan din. Kaya bisan pa daw anghel, ako gikan sa langit. Ang pangalan ako, dinanap pangalan niya pangalan, si Pastor Quirino Timuna. Ayaw na magtuo bautismo. Kanang bautismo in Jesus' name, authority ka na. Wala na siya, iyaan mo na, di ba? Amen. At least ato mabasa. Amen. Okay, tara. 11. Matulog Diyos sa 11. Sige ko diyan. Ipatunglo pa yun. Hindi lang kumutunglo. Kaya mahadlo pa po kumutunglo. Kaya naroon ako titistingan kumutunglo. Nadayon yun po ninyo kumutunglo. Tino na. Abang ko titistingan ako. Muna sunod din na nyo ko. Ang apostol ni Lord Kalugi, tawag sila Lord Malugi ka. Pila po kong Kalugi, Brad. Napahingon niyo ba, Malugi kayo. Si Pastor John, grade 1, di ka manong history. Okay lang. Okay. Kaya po kung masaya ninyo mga ekson ko, nga maayong balita nga akong giwali, dili tao hunong maayong balita. Mas Pablo, San Pablo de. Kapila po sa kanil. Ayon, ni San Pablo. Ay ko na palagay si Brad, Brad, ayon, ni San Pablo. Dili po San Gili, dili po San Quirino. O na ayun, di kita pwede magkatik-atik. Ano kailangan mabasa lang? Kaya mapatik-atik ka, di makasal. Kaya po ito masirin yung nagsuto nga ang maayong balita na akong iwala. Dili tawhan may balita. Next, tawhan. Kaya wala kong ginidawata gikan sa tao. Hindi katuluan ako mahitungod din. Kung dili, pinaagi sa pagpadayan, gikan sa Kristo.
Dili tahunun, dili reliyon na ko ani-ani. Ang Diyos yun, may nagpadayag. Kay ginutos ni Pablo ang iglesia, nabuta si Pablo. Sa Acts 8, ay San Pablo yun, pasatan. Kasi pagkakablat, tabagin ko ninyo sa likod eh. San, malangit ani. Okay, San Pablo. Okay, ingon pa siya, kamalumi ang ibog yun sa siya. Pagpanayag kay Yesu Cristo. Next, nga naman, iyang ginutos ang iglesia sa Jerusalem, Acts 8. Nabuta si Pablo, Acts 9. Ano ni mo? Unyang wali na ba sa Acts 8? Bautismo in the name of Jesus. Alam ko sa niya, nangagpabautismo, may unay siya, huwag ka na mapabautismo, wala ka. Permula, bahala na. Oh, kay, nakadungog ka mo, may tungod sa akong kinabuhi na niya sa tinuhan sa mahudyo. Kung giun sa akong paglutos, ang iglesia sa Diyos, hindi ba niya, giun sa ko, pagpaningkamot sa paglaglag, botong buhatot so, iya man yung laglagon, mga baptize in Jesus name, nabutas Pablo, Acts 9. O, dito mo, hallelujah. Nampayuras ba na? Yeah, 20 minutes? O, 2 minutes? Papas pa sila. Apan, si Saulo, mo ni Saulo. Sir, Saulo pa ni sa sauna. O pamamabutis mo eh. Unya na ni umabutis mo, tawag mo na ko siya San Pablo. Saulo mo na sa o sa napabutis mo, gihapon, hulga, papamatay, patong sa tinunan sa Ginoo. May ato sa lang sa sacerdote. Next, hallelujah. O nangayo kaniyang sulat, nato sa sinagugas. Sa Damasco, aron ano na dito yung mga plagat na iyan iinindalana. Galalaki o babae, iyang mataral sila. Kaginapos, nato sa Jerusalem. Grabe si Pablo, tirulog yung kayo. Iyang tagapuson. Sabi si Saulo pa na. Saulo, iba na, San Pablo, apa man mabutis mo yun? Okay pa na yun. O sa naglato siya, nagsimula po sa Damasco, o sa kahayat tingnan sa langit, pinalin pagsilak, o kanya, o natumba siya yuta, o yan, nadugat mo na yun. Saulo, ganong ginutos mo ko. Next, hallelujah. O siya may yuta niya, kinsa ka ba Ginoo? Ayun siya ko ba? Ako, si Jesus, nga yun, ginutos. Ang ginutos ni Pablo, mga baptize in Jesus name, ang nasakitan ng Ginoo. Mo na yun ang Biblia, si Kristo ang ulo, ang lawas mo, yun, ang iglesia, mga baptize in Jesus. Habang palakpakan na doon niyo. Hallelujah. Mahal ang pagkakabig ni Pablo, man mawali mamuglaing ng berta. Ang pagkabig niya, o sa inyo na, Biblia, hallelujah, sa nang inyo na Ginoo. Ako ni paspasan, pagbasa ko mo, kaya pasa mo Bible, inyo na Ginoo. Ano niya sa ato Saulo, kaya kong gamiton, nga magwali sa kong ngalan sa kahingkil. Si Pablo pa na, Saulo pa na, o mga nautisme, ingon siya na niya, di ko Lord, ipapatay ang imong mga balaan. Dili man yung, o mga yun, ipapatay ang mga Pentikostal, ipapatay ang mga Katoliko, ang mga balaan, may giingon ni Kristo, kato mga bautismado, balaan ang itawag nito. Waday Katoliko, wapoy Pentikostal, brother. Oh, kana ato na ron. Kaya kung ayaw hang, kana magong anak, sa kung nabawaan mo ko na ng referensya, daghang kay kong amigo ng mga bride kayo. Hallelujah. Pagka-bride sa referensya, piniro na uban, kadugayan, bulag-bulag na, dahil lahat na sa referensya, muna nga, di ko mo to o tanak referensya, binuhat na na sa tao. Katong sa Diyos, ibasa niya, katong Bible, pinihugan sa Ginoo. Kaya kung itong sulat sa Bible, natuman! Okay, tara, musa siya na Espiritu, misunod sa balay, nagpandong ka niya, sa kamot ko ka niya, siya mingon, iksong saro, Ginoo Jesus, mituha ka niyo sa dalan sa imong iyayan, payo na niyan ka nako, o ikaw na, niyan sa imong, ikaw na, napuno ka sa Espiritu, buhat 22:16, maunin na buhat kang Saulo, hallelujah, 22:16, hallelujah, last verse, busa siya na Diyos, 22:16, o karon sa pamay imong gipaabot, nagtindog naman ka lang, tumindog ka kung mong pabautismo, hugasan mo sila, pinago sa pagtawag sa iyong ngalan. O na nga, kung wali tayong balita malahina, dihan sa bautismo ng ni Kristo, ipatunglo. Pero di na tumutunglo, bahala ng Ginoo. Salamat, Pastor John Dinonato Palangpagan. Karon panahon na po sa 15 minutes ni Sir RG Sino para lang sa iyang pagpapahaya. Ang atong higala nga pastor, kapilagid na gibalik-balik, nakutlog bala ang kasulatan, pero yun din mga tunan na connection ang Pentecostal Church sa Biblia. Wala. Ay, kalma na pastor. Kalma na. Kaya naghilom di ako. Si Kristo ikot ang yawa na eksterior. Hilom atong demonyo. Hindi ka maghilom ron. Mas labo pa niya. Ay, ano pa rin panahon ron sa pastor. Okay. Si Pastor, kapila niya gibalik-balik, iyang damayon ang Katoliko sa ilang pagkaway koneksyon sa Biblia.
Kay wala ko na eh, wala. Di malimutan si Pastor. Okay. Iyaman dumayon ang tawag ining Katoliko nga sa ilang pagkaway connection sa Biblia, ang Pentecostal Church. Apil ng The Voice of Triumph, giangko nilang duha ganina nga way connection sa balaang kasulatan. So useless! Useless! Walay pulos! Ang pagkotlo sa balaang kasulatan na naman kay kining maong mga tawanan, way kalabutan sa Biblia. Amen! Gamay naman ta kay mas daghan man sila kay di ba? Bilagod sila ng tuwan. Mas daghan. Ingon pa nila, kinahanglan yun ka ang pagtuo, mailagyon sa kitawag o bunga. Sa panila sa pastor. Ako ni pastor, ako ni pastor. Pastor, ako ni pastor. So kailan huwag yung kakwanta ba? Ay may hapon sa atas ang hatagang panahon ng 15 minutes nga pamaya kay sa manina sa butan ganina ko natay gusto iklaruhon niya sa panahon na po sa pagpangutana. Wala mag-good. Sport lang, comment lang. Ako nagwali ko sa kuang pamatunan niya sa Biblia na bautismo. Pamatunan ko na ang Katoliko, tanang na gibuhat. Wala ta. Ayaw sana. Imo naman kikwa na Wala ta. Basta ni angkon mo, nawa mo'y kalabutan sa Biblia. O manay punto na ko. Mo na mawag na. Iangkon na mo duha diha. Sa mga tao mo na naandang amnesia mo. Diba? Iangkon na mo nawa mo'y koneksyon sa Biblia. Yung pagkauman, angkon na minunamon ang bisan pagkapila mo angkon. Kapila mo mong kontlo, bisan kat milyon ka kontlo sa balang kasulatan. Wa may pulos kayo, wa may koneksyon diha. Mo man ay punto, di ba nila, kinahanglan, masupay yun sa maayong buhat, at awa may puro ni tarong, dahat Katoliko mga bandaman. Mo man ilang pausok. Mo namin man sa Katoliko pa ko palahubog kay ko, sa Katoliko pa ko gawatan kay ko, sa Katoliko pa ko himabay kay ko, praise the Lord, hallelujah. Ano ako magpastoy karon. Pero usa lang ang ihatod ako di mailahan ninyo mga hikalan ng isuot. Tanawan ng punuan sa mangga ng alin. Asa ka makakitag punuan sa mangga matinuod na way mga laya. Naakinain mga tagang ang mga laya. Ano man? Tungkol kay kanang pagkahatag o tinuod sa iyahang gitawag o pagkapunuan. Pag makakita gani kang punuan na wala gani mga laya, plastic na. Sama aning pundo ka, puro karong plastic ning pundo ka. Kalma lang mo ba? Kaya naghilong mo kanina. Kamu, tawag lang ng saba kayo mo. Kalma lang po, no? Kalma lang. Ikatulo, mo pa nila, ang ako kiwalay bautismo, wala ang ipangbasa. Huwag yun kayo mabasa ng iingon ang mga apostol, bautismohan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Never. Never. Na naman. Pag may ingon ganit word ng ngalan, basahon na mo ha. Kini, Biblia mo ni, di ba? O niya, kini mga tawag ini mga komentador ani mga Protestante ni dili mga Katoliko. Niya. Lista sa mga pulong ngalan. Sa Biblia, kung ang usa ka tawo maghimo og usa ka butang sa ngalan sa usa ka tawo, nagkahulugan kini nga gigamit niya ang gahom o otoridad sa maong tawo. Busa sa gihamnang ayon ang mga apostoles o masakiton sa ngalan ni Jesus, ang buok ipasabot na nang-ayo sila pinaagi sa otoridad ni Jesus. Pagpakakon ni mga tawanan. Pagpakakon. So, kanan, kiingon din na. Tawasapan na kasi sila. Ilagin din mo ni mahalangan magipati sa baha. Di ba? Ilagin din mo ni mahalangan magisaba kayo. Muna sa buhat 22:16, 8:12:15 o 2:38, ang kinunin at nagibautismuan sila sa ngalan ni Jesus, dili na refer sa formula sa bunyag o bautismo. Pag inon nga, sumala sa otoridad ni Jesus, po ipasagot katong gisugo ni Jesus, bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Mas labaw pa mong Kristo
18 na naadin mga manungha nga mga mining nga propeta magtudlog balik ato magtuis sa kasulatan kinsa man ang manunungha Katoliko. Ang simbahan Katolika natugod sa unang siglo. Ang Pentecostal Church natugod ni atong 1901. Maoning mga tawanan ang nanungha. Muna pantay-pantay ta mga higalan mga igsuon kay dili gid pwede nga ang nauna mo ay mamahimong mini nga propeta magtutudlo. Ang ulahi yun na pinaganan inyo pastor na narehistro. Mapantay mo kay kanang pinagod niya sa Galacia 1 sa 18 refer na sa mga umaabot pa kinsa man ang mga tawanan nga umaabot pa nga mga antikristo. Basahon na to. Ono Juan Monay sipiat ninyo kay Bible ano lang mo, di kayo makasabot sa Biblia. Di sa kusaon, di kayo makasabot. Pustahan ay pata. Okay. 2:18-19. Kinsa man yung mga mini, mga antikristo. Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Kisuginglan na kamo nga muani ang kaaway ni Kristo. O ani nga nagkaroon ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busak masiguro nato nga doon nagayod ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busak namulag sila kanato. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin untag sila kanato. Apa namiyak sila aron maila kayo na sila dili kauban nato. Kinsa may namiya sa Iglesia Katolika? Kining maong mga tawhana nito o sa mga minin na magtutudlo aming bako lang daw o tungos talugtong ni atong ika-20 kasiglo. Muna ka ng inyong bautismo, waklay, kung sa mga waklay pulos. Manong tawag, anong malaki pulos? Dili mo ay gisubo sa Biblia. Dili, nakat na mo, di ba? Sakit kayo. Di ba? Nga naman, dili pwede nga ang mga sulugoon mo lamaw sa ilang magtutuglo. Dili pwede. Ang gisugo ni Kristo, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Wali mo si Kristo nga, bautismo sila sa ngalan ni Jesus. Wala. Inon pa nila, ay, tanawara ang mga Katoliko na mundya o mga bata. Nga naman, kay sugo sa balaan kasulatan, tanang tao bunyagan. Sa una-una ni Kristo, sa una-una sa gitawa o Ginoo, ang gianak o tawo-tawo. Kung kini sa Pentecostal Church, kung ang inyong mga babatang mga masuso, di kayo na tao kaluoy po sa klaseng hayupa kahana. Di ba? Ganahan mo magkugos ang inyong mga bata o yan ipangila sa inyong mga pastor tini tao? Kayo ay napon sa bautismo. Ang naman mabasa sa manaang kasulatan na nagtudlo ang mga apostol na bawal bautismuhan ang mga bata. Never. Ang mabasa sa Biblia, bautismuhan ang tanang tao, apil bata. Ang mabasa sa Biblia, kay kini nga saan alang man kaninyo o sa inyong mga anak. Kanang mga anak, produkto na. Ang pasado, buhat 2:38. Sa English, kung English, palihog. English version. Again ha, sa 2:38 about bautismo, ko ang i-refer. Pag-abot o 39 sa English. Checking on the name. 39. For the promise is unto you and to your children. Ang sa plural form o ang sa singular form sa children, pastor? Singular form sa word ng children. Singular form sa noun na children. Now to children. Kanang child product ko. Children man na niya. Apil ang bata! Kamukuis mga bata, ano nga itong mga higala nga members of Pentecostal. Mga impirno yun nga naman. Tanaw mo na muna ilang ihig
ikaw ang grasa sa Ginoo mga bata. Di ba wala naghukom? Biblia na itong giskutan. Di ba? Lumoy ang mga bata. Di ba? Galatians 3:27, sulobang si Kristo pinaagi sa bautismo. So therefore, kung ang bata walay bautismo, walay Kristo. Di ba? So ganang inyong mga bata, wala may Kristo. Ikaw sila, ihalat lang mana, ibalawat pa ng Moises. O yan sa paghalat, kinamagulangan anak ang ihalat na lalaki. Ang sa inyo, ang apil babae, ihalat ninyo, asang sa Biblia na. Tinap ko lang, lalaki man to, yes, mga Hudyo man to. Saan ka naghalat ang mahal kami rin? Na ay tawag inigihalat nga, doon ka to mo, huwag kasalampati, ang sa inyo, ang bisan maya, huwag yun. Diba? Biblia mo kang sundot. Ang sa mga bautismo, bata, ano man kay ang Ginoo ni Kristo, ang gianak o tao-tao. Diba? Ano man ang Ginoo ni Kristo? May mabasa ka ba sa Biblia na ang mga apostol na bautismo ko, kay Tagko, mga tumunang ilang bautismuhan, kaya nakuha ni Pamasahan ng panahon, kay Pray Palak, ang maing balita. Mga naging sa akin, open mayor si Saklor. Unahon, ang Tagko, isunod ng pagkagamay bata. Ay problema niya, pagka mga supak-supak niya karong taon-taon. Ikaw ba, kabantay mo mga higalan, mga eksuon, sa to ang pagbarog, dili pa lang dugay kaganina? Nag-iskutan about iglesia, ano mo sila mudugay? Kay di sila kabungkag sa kamatuuran nga ang Pentecostal Church walay kalabutan sa nakasulat sa Biblia. Walay kalabutan. Kana ako ang nag-isulti kay mo man ang pres mga Katoliko nga bago na nga mga punto o mga isyo nga naman kay kanang among pagtuong Katoliko mas puliton among pagtuong Katoliko kung mahibaw-an namo ang kamatuoran by way of comparison. Diba? Karon sila nga wa may mabasa sa Biblia pulong Katoliko gitagaan ko na sila ganina og tawag anang deal. Di man sila musugot. Remember, ang Bible, wala man nagisulat sa, pastor, wala man nagisulat sa Bisaya. Gitranslate sa Bisaya. Pero wala nagisulat, ang original form niya, original language, wala nagisulat sa Bisaya. Gisulat na sa Griegong pulong. Manang i-challenge na ko na sila, kung mapakya. Makabasa ang Griego? Mag-practice mo, ay pangitan pulong Katoliko, kay Griego mo na, isang taon mo eh. Wala, diba? Dili madinay ang kamatuoran ka ng Biblia na inyong ipagbitbit ang original na pulong anak. Tanawa na sige nagyaw-yaw kilid ako, kaya nga pastor, sa puta nagyaw-yaw mo, hilog na kayo ko sa kilid-kilid. Naminaw na po sa inyo. Nasakitan mo? Wala na gina. Okay. So, ayan. Actually, ang magwadi lang sa mga ang mga pari. Kami mga Katoliko, igol lang mo tudlog katisismo. Ikatikais na mo ang mga Katoliko, kay mga layman naman ni. Kaya sa Biblia po, ang ginoon po na pastor, pari. Ya, si Kristo pastor man to at the same time pari po. Di ba? Kaya, ang mga apostoles, pastor, pari po. Kano, pastor mo doon, di mo pari, di mo piki. Di ba? Biblia mo ka sundot. Ang mamuno sa iglesia, pastor at the same time pari. Biblia sa Biblia, di ba? Si Kristo, 3:1 Hebrewhanon, si Kristo ang apostol o pangulong pari sa pagtuo. Yang pastor po siya. So, ang inuod ng pastor, pari, ikaw sa Pedro, kita gihimong ingharian sa mga pari. Karon, 2:9. Ano ba? Ang dahil mabasa, pastor. Tanaw mo ang kira. Sige mo pangitag mabasa, yung taga-mabasa, di ko mamutuo. Di ba? Ano man ang problema ninyo? Sige nung pangayon mabasa, kung yung tagaan mo mabasa, di mo mamutuo. Di ba? Karon, kita mga Katoliko,
Katoliko, mga sir, mga ma'am, kini mga igsoon na mga Katoliko dinhi, wala tay pagtulunan nga sula eskriptura. Wala. Kanang sula eskriptura produkto na sa man-made tradition. Ang sula eskriptura giimbento na ni Martin Luther ni adtong 1517. Before 1517 wala pay sula eskriptura. Time, sige. Unang pangutana. Ay, mayong hapon, no? Karon na po, panahon na po sa question and answer or cross-examination o matubang mo si Pastor John Dinuna para sa pagdepensa sa iyang komentaryo ganiha, no? Kanala. So, ato lang sundan ang atong nasabutan nga 20 seconds nga question o 30 seconds nga answer. Ato lang yung pagbuton mahuman ang iyang 20 seconds nga pagpangutana o ato pong pagbuton ang nitubag og 30 seconds. Di lang ito magsapaw para nindot paminaw sa mga tao para makasabot yung mga tao. O, mawala na, karon magsugod na. Okay. Natindaghan ang istorya niya. Huwag mo kita basa-basa, pero ingaman siya. Basta mo rin mo to. Huwag mo kita ito ibabasa. Pwede magiging ibabasa. Tapos, basig mailan tani. Okay lang. Okay. Ako ang pamutan na. Ako pinutan na. Ikaw rin pamutan na. Pali, naman nun. Ikaw may Ako ba? Di. Ikaw meron na mahayag. Sige, sige. Sorry ha, di ba? Balo, Ako ang pangutana, Pastor, ingon man ka nga, kinahanglan gid mabasa sa Biblia. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, mananudlo ang mga apostol na kung magtudlo ka, may tungkol sa iyong pulong, kinahanglan mabasa sa Biblia. Na, mabasa ko. Sige, basa. Bada ba din? Sige daw. Ikaw ito, dali ko. Sige daw, sa bersikulo. Una ka mo dahil sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nani? Kutluan ninyo. Tama? Okay, namatala mo mga ganito, iunan talaga. Ikaduha, si Timoteo, Ikaw po, tanan. Ikaw sige. Sige. Unsang sitas? Kasi mo siya tayo. Nga niinuan ang balaan kasulatan nga kung di mabasa sa Biblia dito noon. Sitas. Dili, ang akong isulti. Juan 17. 17 yan. Sige. Juan, may Biblia na ha? Biblia ha? Balangan na sila pinagi sa imong pulong. Ang imong pulong, balangan na sila pinagi sa imong kamaturan. Ang imong pulong, mao gid ang kamaturan. Usa-usa po. Ang kamaturan gid ay pulong sa Ginoo. Kisa na naging mo niyo makanang pulong nila Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Kisa naging mo niyo makanang pulong nila Biblia na? Adi ka buto nga Biblia na? Ako yung tumutan mo. Ha? Tubagan ko, kanang pulong din na ba mag-iskutan Biblia na? Sabi na. O isang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo kanang pulong nila Biblia na? Okay, dara. Sige. Okay. Relax lang. Hindi mo kaya na. Break na ka wala. Okay, ganun lang. Anyway, ang tikabig ang Ginoo man. Tama, sige. Ikaw may mo tanong. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo ang kanang pulong sa San Juan 17. Refer na sa Biblia. Oh, Sa tayo, pamutan na sila. okay, katuloy na rin. Katuloy na mo din balik. Lagi mga one word is enough for a wise man. Hugog gina Ang imo nila, ikaw nag-imo na nabila ko. Okay. Yan. Ang kondo. Ang kondo bro. Kanang imo nga pulong sa San Juan sa 17. Kinsa nag-imo ni mga Biblia na unsang sitas? Kanang imo yung ipabasa nga isitas, imuha raman ang pamagi. Di Biblia lang atong musiha. Dili. Kuha man ang disulti. Ingon ang Biblia, mabasa o masabot. Lagi. Unsa man ang klaseng interpretation na gigamit para masagot Ang ang tama? balik kanina. Ay, na. Sa Biblia, Unsang klaseng tools of interpretation? Sige. Unsang klaseng tools of interpretation imo gigamit kaya para mahimtama imong panigot na kanang pulong tidak refer na sa Biblia. okay. Ingon pa si Kristo, mahanaw pang langit og yuta apan ang pulong magpabilin sa walay katapusan. Pagpasabot, kung ipamulong ni Kristo, matuman. Pastor, tools of interpretation ba? Abahan ka muna kung sa Dili, oy. Ay, magbuot ka. Kibasa Kaya, ka kanina. Wala mo nagbuot nimo. Next Kristo. Wala mo nagbuot nimo. Ang pagkutan ni next tools of interpretation ba imo tubaga? Ay, mo mo tubaga, pastor. Ay, Ito ba ako? wala, sa Kristo na lang. Unsang klaseng tools of interpretation ang imong gigamit aron paghatag og konklusyon na kanang word nga pulong dinha tawag ini refer na sa Old and New Testament kamo na Biblia ron.
Ako na to gitubag. Kung di ka mo angko na to, next question. So, di niya matubag. Kanang word nga pulong, ang imong pulong ka maturang, gusto na, written word or spoken word? Kanang istutan niya ang pulong, nag-refer na kang Kristo. Wa pa na mo taga-asang under-refer. Amo, Ang word nga pulong ba? Next question. Kini Refer na ang Kristo. Unsang sinta sa Biblia, kapitulo, versikulo, kasi Kristo Biblia. Sa si Kristo po Biblia? Ingon ka kanina, kanang pulong, Okay. refer na ang Kristo. Sa ba? Pakina ba? Ito na ha? Ako ito ba? Ingon ka kanina, gibalitaan ka ang sintas, asang sinta sa Biblia, na ang Biblia pulong sa Ginoo. Gibasin nimo ang Genesis 17. Ingon po ka na si Kristo ng pulong, unsa man tinuod ha? Okay. Sige. Inan na lang, brother. Okay. Tinungkang ka pa. Di na mo kayo tubag. Basta lang. Sige. Ato na lang yung undangan, brother. Gamot na lang. O na, isipan ninyo, kamo manapildi mi, at least na-explain na mo, ngayon siya nga, ang bata, unyagan. Di na tagutan na. Dahil ang pangutana, kung iksuor mo man ikahumanan eh. Sige, sige, pangutana ka. Sige, tumaga, sige. Sige, karon may hamon no, so ni-decide man Pastor. sila Pastor John Dino na nga dili lang daw ipadayon eh, so kuan, ato lang respeto ni So, buti pasabot, atras sila. So, di pa naman sila. Tawag ka naman, di pa naman. Ako sa pagkita mo, tinutinoan. Nagsirit ka, di ba? Magtanamutana ko ninyo. Di ba? Tor, layo kayo sila, no? Layo kayo ba? Sayang. Hindi sa layo. Layo sa tuloy. Gini, wala pinabag mo. Kung daw siya. Dapat siya ito bagay. Siya minahagit na. Ingon pa siya, ito ka dre. Siya piningon. Itong video. Nasa video. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.